mo ang tanan, o gibuhat mo ang tanan, alang sa among kaluwasan. Tunggat bisan sa langis ang hiniusan nga bagay, o pag-awit karon ang tagnaw sa pag-awit, karon ang tagnaw sa pag-aon, oy karon ang tagnaw nga maglipay kita, karon ang tagnaw sa kaluwasan. Karon ang tagnaw sa kaluwasan, kung sayang kayo'y paglangan-langan. Dawa ka si Jesus karon, dawa ka si Jesus karon. Ug kung nasayod ka sa kaluwasan, natong isang yawang iyang uhingal, aron na ka ng maluwas, aron na ka ng maluwas. Kung ang higala mong ibati o kaluya, intawon na siya, aron siya madala sa langit kong himaya. Sa pag-awit, karon ang tagnaw sa pagdaog, oy karon ang tagnaw nga maglipay kita, karon ang tagnaw sa kaluwasan, karon ang tagnaw sa pag-awit, karon ang tagnaw sa pag-daog, oy karon ang tagnaw nga maglipay kita, karon ang tagnaw sa kaluwasan. Ang hiniusan nga pagday o pag-awit. 5.3 Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili ubiya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan.
imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaan kasulatan. Kanang butang may Ayo buntag sa tanan Exxon. Ay kumusta man ang ato pagkatulog. Salamat sa Ginoo sa iya nga pagkaamayo o pagkabuotan nga Dios nga way sama. Padayon bisa nga tayo nato nga nagproteksyon sa atong pagkatulog na hinungdan ikaw ug ako nakamata. Mao nga ato siyang pasalamatan labo sa tanan sa kinabuhi mo bro Ipi Roni ikan gayon sa San Jose. Ano na sa mensahe na adi ay ko amigo diha sa Mamurao si Pastor Juanito. Maayong buntag ni Pastor Juanito diha sa Mamurao, Tanay City. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ug usab Sir Bilinario Skip Florentino from Davao City Government. Maayong buntag kanimo diha sir. Sa tanan nga taga Davao City nga kanunay usab nga sunod ug naminaw sa ato nga programa sa sayong kamuntagon. Ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tilog kahayag sa atong malagyanan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa isabang nga programa ni Pastor Gideon. Ang pulong mo kinabuhi ko makita ka na sa Mateo 4:4. Dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong na makagula sa karta sa Diyos. It means to say, dili yun mabuhi ang tao only pagkaon lamang na material. Dapat balance ang atong kinabuhi ining kalibutan. Mao nga ikaw ang ako, dili lamang makafocus sa mga material na kabutan, kundi naapusap o kinahanglan nato aron kumpleto ang atong kinabuhi ining kalibutan. Dapat ato usap ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Masalamat sa Ginoo sa tanan nga taga Davao City Government. Maayong buntag kanyang tanan diha sa dapit sa San Jose. Ang kanimo da Brother Pipi Rudy. Muna nga karong Sabado, first day of class nako sa every Saturday. So arkiteksan mo ko sa kapatid na si Dr. Sabado. Nag-remind ko ang ako nga klase yun yan nasa Sugod sa Sabado. Muna nga nakita ni kahapon sa mga kauban nga magtutundo nga si Engineer Oy. Electrical instructor na si Engineer Oy Exxon. Salamat sa Ginoo sa pribilehiyo kay gayunan ngayong yanag sa matapusan nato bisan unsay atong trabaho. Basta ginatarong lang ikahimutas Ginoo gawas og nagtrabaho tag binuang. Masalamat sa Ginoo may butag sa tanan dinhi sa kabukiran uban sa ako nga tulong pamanganak sa akong ugangan nga tulong baron. Ito kay magulat silang mamata kay naidwa ka mga anak nabili na kagmay bata ba kinamagulangan may gaitama ko akong ugangan. May buntag sa tanan nga taga dinhi sa kabukiran ako sa tanan sa ako ang mga kaigsunan dinhi sa Baro dapit sa Pilipigan hidid by Pastor April Minakapturan. Ay buntag kanyang tanan labi na sa tanan nga mga follower o listener sa FM 95.3 o sa tanan nga mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao o kadto na sa laing mga nasod Exxon. Ang kini ato nga programa kanunay guni nga naglanog-lanog din sa sayong kabutagon. Although mga Exxon na doon ay panahon nga mga alas 3:30 po makamata ay video doon naging panahon nga
hapo ang atong lawas sa adlaw nato nga kalibukan para usab sa atong pamilya. Although mga kaigsunan, dili lang kayo ta mabunod sa biyahe karon kung mato tag syudad kahapon dito ko igsoon sa City tungod kay doon na ko importante usab na ipalit kaya doon na ko pwede ko ha igsoon una nga usa sa ato nga kauban niya nga faculty lintang may kahapon igsoon una nga ini nga ato nga panginabuhi pas kalibutan dili lang kay maingon ta nga ay bahala na gud ang Dios bahala lang gud si total nakakita-bitaw siya nato sa atong gikinahanglan niya watay gitrabaho watay gibuhat sa may tan-o nato ekso kung dito mo trabaho unang ikaw ug ako dapat mo trabaho kay ang oo nga even gani sa kinabuhing Kristohanon ug dili nato ni trabaho di magyutagantihan so gantihan biya ang tao sumala sa diyang nabuhat mao ni atong i-discuss karon igsoon nga dinhi sa Hebro anong kapitulo 11 bersikulo 23 ngadto sa 28 nagisgot kini ang halad ni Kristo nagwangtag sa mga saka unya gidiscuss diri nga si Jesus kasano siya nagpakamatay para kanimo para kanako aron ikaw ug ako mapasaylo sa atong mga kasalanan o sa iyang pagbalik dili na pasaylo paghukom na sumala sa imong nabuhat mao nga ikaw ug ako dapat magbantay niini nga mensahe magbantay sa mga pahinumdom o reminders gikan sa balaang kasulatan aron ikaw makabantay aron ikaw dili mahimo nga aduna pa kay irason sa panahon gayon sa paghukom sa Ginoo. Amen ba? Mao nga kitang mga alagad kitang nahibalos ka matuoran dapat walay tago-taguan nato wa sa ditigan wa dipinsahan itudlog yun ang kamatuoran kung naagos kasulatan ay pwede matagpaninglas Ginoo kung mo dipinsa ta sa atong isig katao nga bisan sayo ang palang kasulatan mo kurik ni nanong mo kurik aron ta mahimo mainsakto koreksyonan ka aron kita mahimo nga makaampo ba mao nga usa sa ako nga viewer ni sa Sir Ruel Fuentes kini nga itong programa sa sayong kabutagon labaw panis kape ay ikaw kung ako kung ano na yun dapat nga koreksyonan kita eksoon walang way maka-adjust walay nagkubrang ko anis di ko kalibutan basta Biblia ang basihan mao nga magkapas mensahe isulti ang kamatuoran sa mga katawhan na kinsa may musulti kinsa may agayan kung tapos kamuwali ni ini na maumay suga kung iwan kung kahayag na may mudan ang mensahe sa Ginoo nagkaroon igsoon hindi palang lugay ang usa ka anak nga gilampos siyang papa na taga-Bako sa diha nga nakuha ko sa akong order may igsoon kahapon ako'y laing diskutan ang usa ka amahan nga gilampos itaon iyang anak na ito pagkabulan patay itong mga tao kahapon sanap ko ng kawanan nagising-isi na mas picture ingon ni Ana Exoon ako nga sa imo bang pinuhatas kalibutan ang kadaghanan ay muhukom na yun mo kung ang imo hang ibuhat sa kalibutan dili makataronganon ibig imong kaugalingong anak imong ipatay kunya wak pagkoy buong inisura sa ang pangutanan nga nung naingon anak man ang tao anong naingon anak ang tao kulang sa kahibalo sa pulong sa Ginoo labaw sa tanan wala na kinabuhi sa mensahe sa Ginoo kaya kung ikaw kung ako nagkinabuhi pa niini di makaako itong tao ako malukoy maganit ako kastikong hayupan
ato maganing atimanon ng mga hayupan nga dili atong mga hayupan. Imong pagkaon maganing ang mga hayupan nga dili atong hayupan. Ginoo dili. Makonsensya maganing ta sa hayop nga way espiritu. Na may espiritu mga igsoon ang hayop. Kaya agay basa-basa diyan wala oy. Pagkahuman anak silang kamatayon wag tangna. Apan ikaw o ako mga tubang ngadto sukmanan human sa atong kamatayon. Kanya paunay atong i-discuss karon. Kay ikaw o ako gibutan lamang makausap. Mamatay human ni anak mauna ang paghukom. Mao nga ikaw o ako magbantay nini. Kay kung moabot gani ang kamatayon sa imong kinabuhi, iman hukman jud ta. O niya ang hukom nagbase sa imong nakumplay. Diha sa tago o sa dili tago. Ako sa taig soon. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Takos ka sa pagdaig pagpasalamat ilitak ng lapit sa kabuntagon. Salamat o Diyos na ikaw ang among mahimaya. Ikaw ang among manay. Ikaw ang among masimba. Ikaw ang among mamataas. Dili ang among kaugalingon. Kundi ikaw o Diyos may angayan mo takos ini mo dawat ini tanan. Salamat Amahan. Sa lain usab na panahon nga imong yatag kanamo. Aron kami makapasalamat nining sa iyong kabutagon. Aron kami makahimaya kanimo. Aron kami makapasiduog kanang kanimo. Natiin ikaw kanunay angayan kong takos na among kahadlukan sa tibok palibutan naman. Salamat o Diyos nining takna og lapit sa kabutagon. Nianaw sa kami mga sa imong mga pulog mga mensahe. Na kining tanan may dagat sa matag usap ng mga panimalahin na magadalag kasiguruhan, magadalag kadaogan, kung mo examine o mo sisa sa mga kasing-kasing una-unang sa labutan, aron kami mahimong mainandamon hangtod sa walay katapusan o sa imong pagbalik dinis kalibutan namo. Lord, nga din matapusan ang amo, wakit kami masayo kung kanusa, di mo bawion ang among hinulaman nga kinabuhi, ikaw lamang nini, nahibalo nini tanan. O hinungdan ang mong mga pulong among kinikiwali, among kinikipahibalo, ngadto sa tibok kalibutan, aron sila og ang tanan ulos masayon nini, kung unsay dapat o karapat-dapat namong buhaton sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos, bisan pa man sa makatawhan karon, naa silang panimalain, naaman karon sa nagawat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang binanang even sa ibanan na samahan. O doon mapapainala, doon na sila mga balatin ko. Ubuksipon hila na trangkaso, laban sa ulo, arthritis, rioma, witir, tukse, bisan pa man buyak-buyak sa mga engkanto, mga daot, mga parang, bisan pa man mga ulcer, cancer. Ako kinibalik na to sa kaway, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ang kumplito nga kaayuhan, mag-aabot sa kanan, kung akong hinginan ang tanang matang sa mga balatian karon, ikan silang lapalapan, natugayot sa pinakaalimpulan, pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga Nazareton, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing mag-abot sa kanan, madangat o madawat sa matag usa, yatong nagatuman o nagmahinandukon naghatan ni mong Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagpakalinghod. Salamat o Diyos sa imong pagpabuhat. Labaw sa kanan nining maong nga dapit, ikaw ang among gituboy, ikaw ang among gipayaw. Labaw sa kanan din sa kabukiran Amahan, na kanunay nakasunod nining maong nga programa, dining sa iyong kabuntagon Amahan. Salamat o Diyos kung unsa man ang ilang mga panginahanglan. Salamat o Diyos, ikaw magapadangat kanunay nilang mga mensahe, ikan gayud sa balang kasulatan. Kadin ang balang kasulatan, maong kining-examine kanamo, mo'y mo pahinumdum kanamo, mo'y mo likod kanamo, mo'y mo hatag kanamo paglaong, yan tuwa na makuha na yung mga paglaong, ini sa silong sa kalibutan Amahan. Salamat Amahan, inigtak na o dapit sa kabuntagon. Samtang kami magatuon sa mga pulong mga mensahe, tubuti kining adunay authority, kagahong nga mo'y examine sa matagusan na mo kamakinabuhi, aron kami dili mahimong mainusinti dinis kalibutan,
Aduna kami kaalam gikan kanimo, dili lamang kaalam gikan sa kalibutan, tungod kay ang kaalam sa kalibutan mawaktan lamang mahanaw kini amahan sa human kami mawala matapos ang among kinabuhi ining namo sa ita. Apan ang kaalam gikan kanimo magdala kini kasiguran, kapagkuhan, kausaban labaw sa tanan sa pagpangalagad na kanimo nya matinud-anon amahan. Salamat o Dios bisan pa man sa tanang magkatawhan nga nagasunod nining mao nga programa Luzon, Visayas ang Mindanao ibig dapit sa laing mga nason. Lord, kung kapag-ampo man kanimo sa tanan nga mga OFW, proteksyon ni upantay ang ilang mga kinabuhi. Ipadala kanunay ang imong nilibuan ka mga anghel aron sa pagproteksyon at pagbantay bisan pa man sa tanan nga mga katawhan nga sa ilang mga panginabuhian, mga negosyo man, mga sakyanan man, mga pagpanarbaho man, tanan nga mga panginabuhi sa kabukiran, mga pagpanguman, mga pagpananong, mga pagpamuhit. Lord, ikaw magapanalangin kanila, matagbuhat silang mga kamot nagadalag kadaugan gikan kanimo Lord Jesus. Salamat o Diyos nintak na ikapit sa pagpuntagon hiling sa among station manager Reverend Kitchen Candelario nga nakaroon sa sitio Kalungkugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City uban silang pamilya, Pastor Russell uban silang buwan ka mga anak. Salamat o Diyos gani ikaw kanunay magsuklay magtagpo sa tanan nilang mga panginahanglan. Amen sa among General Station Manager sa Sign FM Lord na naagaroon sa giyungan na si Reverend King Ryan Makasaon ni Ma'am Aisa Makasaon uban silang mga anak. Lord, panalangin ang tagpo ang ilang mga panginahanglan dapaw sa tanan mga DJ sa Sign FM Lord. Ikaw sa maghatag nilang kalingkod kaalag nga balong alamit ng gikan kanimo dapaw sa tanan nining maong nga dapit Lord na nahimugsok kining maong nga estasyon alam sa tanang katawhan Lord. Salamat o Diyos, wala kini nagpasit pundok o reliyon o dili nagpasit kini para sa imong mga pulong mga mensahe aron kami makatat-on o magkinabuhi nining amahan. Salamat o Diyos, lumupukimaya nang hanapit kanimo ang tanan pinagisangalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pastor Emilian Candelario, maayong buntag Pastor. Sa tanang way hunong nagasunod sa programa sa Ginoo, ang pulong mo kinabuhi ko o iwag sa atong agianan o sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM 95.3. God bless everyone. Wow. Maayong buntag usap kanimo diha Pastora. Grabe na sa ibang mga kauban usap sa inyong medical exam. Meaning andawa yang Ginoo magahanay na matagusan ninyo kapabol o karapat dapat na makaadto mo gayon sa inyong gitungha gipadulgan sa Saudi Arabia. Mao na gingon kung kabubuton sa Ginoo way makababa. Kapag kung dili kabubuton sa Ginoo mga adto mo karon bula na sa laing mga nason na adunay mga baba. Mao nga atong isalig sa Ginoo ug itugyan kay ang matag plano nato dili sama sa plano sa Ginoo. Mao na gingon diha sa Jeremias 29:11, ako lamang ang nasayon o nahibalo sa akong mga laraw alang kanini. Mao nga ikaw ug ako doon namatay kagawasan nga mo plano apan ang mo desisyon niini sa katapusan ang Ginoo lang yun. Mao nga sa iyong pagkamayong pagkabutan nga Dios iya timantan tanan. Huwag yun niya pasagdi, huwag niya biyahe, huwag niya talikdi. Lamang doon na kay buhaton, ikaw o ako, doon ay angayang buhaton na mahimuot nimo, o mahimuot nako, o mahimuot ang Ginoo sa matagusa. Ato kining basahon, sanglit ang atong oras, alas 4:05 naman. Yan, humani ini mao naman ang mga greetings. Muna nga usa sa atong viewer kahapon, ingon siya nga ato siya sa Kuala Lumpur. Doon naman ito'y mensaheng mga kaisunan na pagwali na bro kay maminaw na ko. Ulo ang atong programa, human sa atong wali,
mga greetings naman doon. Una nga gikan sa alas 3 hangtod mahuman, mga pangumusta na igsoon human sa atong mensahe mo mangani nga nag-ingon ang Biblia. Apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang gingarian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, kay kining tanan nga mga butang igadugang ragyod kanato. Mo nagingon diya sa Mateo 6 versikulo 33. Kanunay ning gidasig mo nang every time halos makadungog gid ang tawo pero wa pa gyud kaagpas ang tanan gawas sa nakasabot gyud totally sa mensahe sa Ginoo. Pero dili ganit ma-perfect. Amen ba? Mao nga si Jesus ingon siya, nganong giingnan mo akong maayong magtutudlo, walay maayong magtutudlo gawas lamang sa Dios. Atong imagine sa even si Jesus kaagad Dios sa desisyos Ginoo. Munang ikaw ug ako natay kagawasan sa pagplano apan ang last nga mo pahiluna mo pahimutan ni anak mao kayon ang Ginoo. Nganuman ay ang Ginoo may tag-iya sa atong kinabuhi. Tanan nato nga mga laraw, tanan nato mga plano natay kagawasan apan ang Dios ang katapusan nga mo desisyon ni ana. Mao nga ikaw ug ako ayaw ikaguol nga dunay panahon nga mapagyas ka. Ayaw ikamahay sa tibok kalibutan nganong wa ka tagai sa imong gitinguha. Nganong wa ka panalangini. Nganong wala ka tagais mga butang nga imong ipangandoy sa kalibutan. Tungod kay dunay panahon nga sa diha nga ikaw tagaan niini og piyalan, mahimo unya kang magpasigarbo sa tibok kalibutan o mao'y makaangin diha sa pagpangalagad kanimo ngadtos Ginoo. Kay magawid naman ka, daghan naman unya kang rason nga di na kakasimba sa panahon sa pagsimba. Unya sa diha nga wa pakatagaing panalangin, makasimba man lagi. Amen ba? Sa diha nga wa pakapiyaling mga butang, sa diha nga wa pakapiali og trabaho, makagayon malagi ka sa iyo pagud ka kaayo. Way rason igsuon nga ikaw panalanginan sa Ginoo, dili na hinuon ka makaatag og panahon para sa Ginoo. Mas labi o bawi o nas Ginoo ang panalangin. Labaw sa tanan imong gininhawa kusog, bawi o nas Ginoo. Salamat sa Ginoo mo replay lang ko unya pastor kay usa kay pami bas ang Ginoo padayon nga magalikon, magadasig o magapanalangin kanatong tanan. Ampingan mo sa Ginoo sa inyong pagbiyahe, sa inyong pagsakay gikan diha sa Bacoor, Cavite City going to Makati City o sa ingon sa medical yun. Maumanay mo judge kung karapat dapat ang matag-usapan ninyo pag-adto sa Saudi Arabia. Ilahi na biya ang klima dito, grabe biya kainit. Matod pa sa usa sa akong amigo nga gikan sa Saudi Arabia, pag naog sa airplane, pag naog pumatay ni nga init, murag yun na og naglungag ka ang hangin dito ekson, basta ang kainit, grabe kainit yun. Unang ikaw ug ako, kung di ni kaya sa imong lawas, magsugpa og dugo ang tawo, magsugpo tungod sa kainit sa maong nga dapit sa Saudi Arabia. O niya og magbugnaw sa pirte sa nga pagkabugnawa. Mao nga ato lang yung iapos Ginoo na sa inyong pagpanarbaho, protektado mo gikan sa gahom sa Ginoo. Ato kining basahon igsoon ang Hebreanon kapitulo 9 versikulo 23 ngadtos 28. Naghiskog kini diha sa katapusan nya bersikulo, ang tao gipun-an lamang nga mamatay makausa. Humani anak mauna ang desisyon, mauna ang hukom, mao nga ikaw ug ako magbantay niini nga mao nga mga pahinumdum.
Kung dili ganita makabantay, mo ingon lang ang tao. Ayaw niya lago ko mga alagad pastora, oy. Kanang murag dili na ko kaayo kalakaw. O niya, luya na niya kong tuhod. Sure yun ta. Mao nga, basig abtik pa atong tuhod niya ako haon atas Ginoo. Di ta paabuton sa imuha nga gidesisyon. Kao niya latang mga lagad, oy, kanang murag hapit na mo balik ang Ginoo. Kunya nasayon ba ang tao sa pagbalik ni Jesus? Nga sa pagbalik ni Jesus, kaagad magani siya si ang amahan nga mao ang Dios. Even gani ang mga manulunda wa masayon. Kunya nasayon na hinuotang tao. Mao nga ikaw ug ako gipahibalo sa mensahe Ginoo aron ikaw magabantay. Unya naana na taw ang naana sa taw ang desisyon. Di ba? Sa ato nga mensahe dinhi sa kahanginan, dinhi sa every radio o sa media, nagpahibalo ni mudawat pa ang tao og dili basta napahibalo nato kini sa tibok kalibutan. Kay kung moabot man ang panahon igsuon sa pagpadayag ni Jesus, wala na'y makapangulipas, wala na'y maka-deny, wala na'y makapasumangil nga moingon ang tawa magud mikadungog ani. Kay kung pag-abot sa hukom igsuon nga ang tawo bisan nakadungog na, diwalihan na, kunya moingon na sa pag-abot sa hukom kay hukman magyuta, ikaw ug ako hukman magyuta bisan kung saon pa. Kunya moingon ta panahon sa paghukom ni Jesus, moingon ta nga wa magud ko suginli ni pastor, kunya gisuginlan dai mo. Mas labi na unya mong bakakon. Ingno na mos Ginoo na tanawara na. Na magkagragyapon kahangtod din ni sukmanan. Bilang taon na to imong records be. Lan taon man na dito sa libros kinabuhi o karapat-dapat ka ba? Ato bang na nakuha ang gamay nga ipasabot? Yano nga pinulungan igsuon. Gamay nga instruction ato bang kining nasabtan? Be, kung ang tao mamakak o niya gisultian sa kamatuoran, kinsa man ang mahimong makasasala, ang nagsultis kamatuoran o katong namakak ngadto sa humanan nga muingon nga wa makumusultihi pastor, wa miwalihi. Ang problema manggod ug wala mo walihi, wala mo pahibalua, maunay inyong ikarason kay moingon man mo nga wa manggod miwalihi ni pastor. Nasayop di ay ning bisyo, kahilaya, tanan, sugal, tari, bisan unsa pang kalandrakas di mo kalibutan. Tinuod dili, mao nga diris Biblia, ikurekta, wa tanangigo, kundili nagtug-anta sa kamatuoran aron ikaw ug ako mo desisyon ini ug layhan batang magkinabuhi subay sa balang kasulatan og dili. Apan mo ingon gyud ko, akong ikapamatud-an sa diha nga ikaw magkinabuhi sa balang kasulatan, sigurado gyud ikaw ug ako sa saad sa Ginoo base sa balang kasulatan. Kaya dili man pwede mga igsuon nga magdesisyon kung ako lang. Mao nga kita, kami nga mga alagad sa Ginoo nga nagbase niini, nag-agad lang usami kung unsay ipasulti diri pinaagi sa balaang kasulatan sa pulong sa Ginoo. Imin ba? Aron ba walay daya? E basig mo ingon mo si pastor nagwali diya na kanang dapig raman niya. Diba? Mao nga kining atong pagtuon sa balang kasulatan binahig og hinanay og yano nga sabton kay dili man in English ang atong language, di man in English. Di ba wa po ta magbasa sige diri in English, dinis kabukiran mga kaigsoon sa bita nga talag saratang makadungog og English. Mao nga dili ni lisod sabton kay giayo man nato ni og pagpasabot. Mao nga ikaw ug ako kung ato gyud nga ibatasan ang kanabitang himasa sa Biblia, murag nunid na ang kanabitaw nga
Dasigon ka pa, pahinumduman ka pa. Kaya mismong ikaw kabasa, pahinumduman na ka anak, koreksyonan na ka. Apan kung wala kay basa-basa, ang nag-agad lamang ka sa uban nga mga sugilanon, maka-adapt ka sa sugilanon sa imo sa palibot nga wala dili haom sa kasulatan, di ba? O niya ang layhan mga Gustavo nga kanang kanunay rang enjoyment sa kalibutan, kanang ma-enjoy ba karon lang. Ang Biblia nagtug-an man aron ikaw makahibalo, makapangandam ka sa umalabot nga panahon. Amen ba? Ug unsay dapat imong buhaton aron sa pag-abot gyud sa paghukom sa Ginoo, dili ta mainosente. Amen. Kay kun ang tawo nga gitawag og mainosente, wa gyud na siya mahimo, wa na siya mabuhat, ug dili sam na siya kahibalo sa iyang pagabuhaton. Amen ba? Mao nga ang balaang kasulatan gibugna gyud ni pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo aron sa pagtudlo, pagbanlong, pagmatuto. O niya sa diha nga ikaw banlungon, sa diha nga ikaw pahinumduman sa imong sayop, mahimo gyud kang magkat-on unya masinangkapan ka diha sa maayong buluhaton. Timan-an nato igsuon gihimo ang balaod sa diha sa naibalaod ang tao nakita na nga nagusala. Sikat pa kaniadto kang iba kang ada na naibalaod ang Dios. Instruction. Kaniingon ang Dios, ayaw kamo pagkaon sa bunga sa kahoy, ibig kani pag-ikap. Maulagi na may si Satanas na may maninintal. Kunya ang tao magpatintal man. Walay maninintal kung walay magpatintal. Klaro dili. Klaro oy. Si Jesus natintal siya, wala. Wala. Walay mangiskam o walay magpa-iskam. Kuha ba? Anong daghang mang maiskam? Kay dunay gitawag og pagka-interes. Galayhan mabilyonaryo, layhan nga mamilyonaryo kay gipasaligan. Ala sige, put up mong kuskalibo himuon to ng 1 million. Kisa may dili ma-interes, nagpasabot nga ikaw ning apilaan ng organisasyon na po kay intensyon. Layhan kang dili na maghago, magkakwarta ka o dili inaguan. Gamay lang, pupuntar ka raon o dali kayo nagsabtunoy. Kanang mga tao naghimo ni ana, imagino na to, nag-500 ang registration, pagsulod. Pila ka tao mo apel, 1,000 ka tao, pila na may iyang ma-income. Pagkahuman sibat. Hello, ako di mag-bright o kitag mathematicals. Pero sa simple o piano, nagkalayhugan sa kalibutan. Labaw sa tanan ko doon, nagugay kaalam sa Ginoo. Daigod ka basta-basta maiskam. Maunay kasagaran sa kabukiran. Luzon, Visayas, ang Mindanao, dili lamang sa kalugar. Na ang mga profesional mauwat. Tanong-tanong kahoy, karon mamilyonaryo. Yanong nahibalot ana. Kay maumanay kalayugas kalibutan, di man na malilong. Ibig mga doktori tungkol sa padiha. Dakong profesyon na nga uwat. Di ba na mo ilang profesional? Kay grabe kaayo ng mga tao, mga scammer, mga pasalik. Dalon pa ang pulong sa Ginoo hangtod kato nagwalis matinud-anon maapil maingon nga balo-balo mga pastor, balo-balo mga Kristohanon. Grabe sa mao nga ang tinud-anay nga nagtrabaho ibig sa panggobyerno maangin sa binuhatan sa uban nga sukwahi. Mao nga ikaw leader sa simbahan, ikaw mo'y datugan sa sayop sa uban. Tinuod maguna. Ingnon ka si pastor manggod, si pastora manggod ko. Mao na naingon ko ni ini sa tupakan ng inyong binuhatan. Kami mga tupang.
Mao nga ang Biblia nagtug-an nimo nako aron ikaw mahibalo. Ato ning basahon igsoon. Kay gibutan na bagyon ang taong mamatay sa pagkausa. Bikin sa may taos kalibutan kapila na matay. Unya sa iyang kamatayon, gihukman na siya, wala pa oy. Wa pa paghukom. Paabot pa na o pagani pagbalik ni Jesus. Igsoon ako ning basahon no. Ang halad ni Kristo nagwagtag sa mga sala. Kinsa may gihalad? Mismo si Kristo gihalad. Pero wa na gipasabot nga kapila sa ihalad aron sige kagkawagtangan og sala. Nakuha na to. Ana ra man na igsoon. Mao nga ikaw magsigi pagkasala sa kalibutan, wa na'y rason nga imo nang pagkasalon si pastor si pastora nga sige ra kag pagkasala. Hello, nakuha na to. Ato ning basahon ni. Ingon diri kining mga butanga nga mga kopya ni atong atoa sa langit kinahanglan nga hinluan ni ining pagiha. Ang mga tao igsuon kanang kusog bitong mo kopya-kopya. Kana bitang sunod ra og kodiko. Unsa man nang kopya di kodiko. Sa topa kay nagkopya ka dili ka ikaw original. Dili ikaw mo'y nag-invest. Dili ikaw mao'y nagkama. Kung dili kinopyara. Ano na yung si Ma'am Norberta Yutatsi from Bulon. Bindoy Negros Oriental, Bulon. Bulon, Exxon. Good morning, Pastor. O sa tanan nga ting paminawan sa ning imong tulumanon. Ning dapit sa kabuntagon sa lain na adlaw nga makahimo pata o pagpamati sa mensahe sa Dios to God be the glory. Tinuod man gyud na. Kaysa dili na unya ta kahimo pagpamati. Kaysa dili na unya ta kadungog kay nabungol ta. Hello. Unang mintas makadungog pa ta, makahimo pa ta. Maminaw tas mensahe sa Ginoo oy. Kay ikaw ug ako dili biya ka garantiya nga kanunay tang kondisyon sa atong pisikal nga bahin. Mao nga sa akong kaugalingon sa akong kinabuhi mintras kahimo pa kong muwali. Mintras na pa ko'y kinabuhi gininawa. Kung naas Biblia igsoon iwali yun nato ni. Kaya kung mamatay ko sa kalibutan, wa na'y problema igsoon. Kung inyo pa kong ignon nga mayroon po itong namatay itong pastora sa kasi itong pangingo des media. Wagay problema. Basta ang atong giwali kamatuoran na as Biblia kaysa magwali tag tinumok-tumok na kinopya-kopya. Sugilanon nga dili haom sa balang kasulatan. Labaw sa tanan, ikaw o ako dapat magkinabuhi ni ini. May problema igsuon oy. Mao nga katong mga taong layan, hadlok mga matay. Kulang na silang pagpangandam. Nanuman, naapan na sila sikretong binuhatan. Muingon man na, Jesus o Ginoo sa, mamatay ko, o niya na pa ko'y binuhatan di mao. Ikaw o ako, maura pa ko'y nasayod, ani. Alang-alang nasayod ko ninyo. Nagsigi ko ninyong sunod-sunod. Ibig gani ba nag-asawa bisan asa mo? Naghimo ba mong sala? Sa inyo ang bana o wala? Nagminatarong ba mo dili? Mao nga kadaghan kay mga OFW akong asposa sa akong asawa. Naadto mag Malaysia kaniadto. Karon balik na sa Saudi Arabia ug makapasar sila sa gitawag og medical. Kadaghan kay mga mahitabo gyud nga ang manglangyaw muna sa ginawa paningkamot ang nabiling gayaka. Kung ang bayi nabili, maglaki. Kung ang laki mabilin, mamayi. Manugal. Kinitaan sa asawa nga munas ginawang panusingon sa laing nasod ang nabilin. Sige ra paghantag, sige ra panugal. Way na pundar. Dapat igsoon ikaw ug ako makahibalos pulong sa Ginoo. Aron ang tanan nimong hago dili masiro. Ginoo dili. Nagaay ko ninyong explanation ni sa media. Pinaagis bisyo na dato mo. Pinaagis sa inyohang bisyo na amoy kalinaw sa inyong pamilya.
Inya taga ikog bersikulo kapitulo. Aron na amoy ikarason ba, aron makaingon mo nga dili mo insakto ang inyong rason nga sige ra tagpangigo diri sa mensahe. Hinumdumi ang kasulatan, gimbutan ang tang mamatay, pagkausalang human ni anak, mauna ang pagkukom. Mao nga ako sa akong kinabuhi, hukman man ko, base sa akong pinuhatan o na-comply. Munang preparado ko sa panahon sa akong kamatayon, ining kalibutan na kay nasayod ko, asad ko paingon. Mao nga ikaw ug ako, kung di ka masayod kung asa ka paingon, mahadlo kang mamatay. Ano man, labaw sa tanan, kung doon na pa kay sala ato bangas kinuhadlo ka, oy. Moingon man ka nga, ayaw sa Ginoo. Ang ayaw sa kong pasaylo, sure ka? Pag abot sa aksidente, makaisiyagin, makalor, pasaylo ako. In one, pilok ni mo sa imong mata, kanang disgrasya, patay gud ka. O di na gud ka matapangan, gud ka kapangayo pasaylos Ginoo na kaysala nga nabuhat samtang buhi ka pa. Kung kaning pasahon Exxon ingon diri, kining mga butanga nga mga kopya ni atong atoa sa langit kinahanglan nga hiluan ni ining pagiha, klarohon. Pinaagi ni ining pagiha, ianis kahanginan, pinaagi sa balang kasulatan, klarohon ta, eksaminon ta, tudloan ta, ikorek ta, pinaagi sa pulong sa Ginoo, dili pinaagi ni pastor o ni pastora. Mga wagwawali, ayaw ang kuna nga pinaagi ninyo na bago imong silingan, oy. Pinaagi sa imong maayong wagwali, muingon mo nga, ay dili pa ako'y nagwali ana, hinambog malamang na sa topat ka na imong giwali, ikaw nagamaan na, dili oy. Kinopya na. Igo lang kang kapawal giwali ana, kagitagaan kang katungod sa Ginoo. Dili na angayon natong ipasigar mo sa imong kalibutan, mga magwawali. Nga mo ingon tang, ay di pa ko atol ni brother si sister, di ko to musimba. Ako gutong giwalihan, may gugong muwali. Pagkawa na gilayo. Munang usahay kining tao bitaw mo mutik mo taas na ning garbo. Ingon diri Exxon 24, kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga naghimo sa mga tao nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit, apan misulod siya sa langit diin na nga tubang siya karon sa Dios. Ikaw ug ato mga tubang ra bagyo sa Dios. Nangatubang magani si Jesus nga iyang anak nga mo'y pinadala niyang anak, pinangga bugtong pagyon base sa balang kasulatan. Mao magani si Jesus, moingon ko siya base sa kasulatan. Ang kasulatan nag-ingon usab. Pero moingon ang tao, pinaagi nako, agoy wa na goy ayo. Si Jesus nagbase sa kasulatan niya, kitang tao mo ingon ta nga, pinaagi nako, napag-og na siya, pinaagi nako kay maayo kong mawali. Hanay kayo na pagkoy topic insakto. Pagkahabuga. Igsoon, hinumdumi. Ang tinuod nga magwawali, magpabiling mapainobsanon, magpabiling mapailubon, magpabiling mapungganon, makadungog nagsakit nga pulong, mga judgment, mga pag-underestimate, mga pagpaluya. Uhangan na nas Ginoo, Lord, ikaw na mag-igo. Si Jesus nga, ningon siya, pasaylo sila amahan, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Tanawa lang ko nga sa pagkamatay sa usa ka tawo nga gibato, nga ningon siya, nakita na ko ang presensya sa Ginoo. Si Esteban, gibato siya mo nang sakit ng kamatayon na, oy. Gibato mo ka, kunyag batoon ka kagmay lang, pitik-pitikan hangtod ka mamatay, perting dugaya kang mamatay. Maayo batoon ka, og dakong bato, paligdan ka, kay murag kadyot ra kang matigo. O batoon ka, tig-ingon rag kumkum, o tig-ingon rag tudlo. Nya, matasin-tasingan na ka.
pagkasakita. Apan wala batia o sakit si Esteban. Tungod kay ang naas niyang kinabuhi, dili na siya, kundi ang Holy Spirit na. Wow! Mao nga kung ang tao gilid sa Holy Spirit, maayo sa batasan, maayo sa kinaiya, matingalan ng mga silingan na unsa matutawhan na nga nabangkuman. Kato sa una pinti matupati at batasan niya karon. Dindat naman, matingala imong silingan oy. Matingala ang imong isig katawo, nga dili nakagarboso, dili nakahanginon nga istorya, dili nakamangyubit. Tinuod na. Pero Kristohanon gani, muras gyapon, kalibutan nun nagyapon ang kinabuhi. Wa gyapoy kausapan, dili na tinuod nga Kristohanon oy. Amen ba? Mao nga si Jesus nangatubang siya sa amahan nga mao ang Dios. Nangatubang magani si Jesus, ikaw pa ba? Ako pa ba? Kita pa kaha nga tawo. Nakuha pa na to. Mao nga ikaw ug ako mga tubang yun, bisag unsaon pa. Tingali karon makaingon ng tao nga nawalang gud kining tao o kondisyon pa, di ba? Magdi gyud gani maka-inumdum og naay Ginoo. Bato-bato sa langit ang matamaan waksa ng magalit tinuod maguna. Kay kun ang tao abdig paglawas, dako paglawas, unya kusog pa kayong ginhawa sa ilong. Grabe kay na siya mo pagawas og sugilan nun sa iyang kinabuhi nga mga raste na siya. Pero magkasakit na gani ka ng kinabuhi nga mo ko na ba, pull down na lamang, ana na lamang, uya lawong kaayo, dugay na lang mo recover. Magkahuna-una ng Ginoo, muingon ka na, Lord, tagay pa itawon kong ginhawa, kay kung maayo ko ani akong sakit, mga lagad yung ko nimo, iman-iman o ayon. Pagkabalik kondisyon, balik na sa kahilayan. Isip. Pero, ipahibalo ta, ikaw ug ako, doon ay kitawag og pabala. Kung sa Tagalog pa iksoon. Kinsaman, ug unsaman ang pahinumdum, ang mong pahinumdum, aron ikaw magkat-on makapangandam sa umalabot nga panahon. Kasulatan yun iksoon. Mao nga kadaghan kay mga tao sa kalibutan maigok sa mensahe Ginoo, mangundang oy. Maluya. Anong maluya kay naigok man. Sulay kuno mo og tinud-an ay maigok ba mo sa kasulatan, di ba? Malipay mo. Naapoy uban nga layhan magsigig ka igok. Aron ba magkat-on sa kinabuhi Kristohanon. Ako kining basahon ipadayon no. Sa 24 kay wala musulod si Kristo sa balaang David nga nahimo sa mga tao nga kopya lamang. Nahimo sa mga tao nga kopya lamang sa matuod nga balaang David. Apan misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang ug tungod kanato. Nangatubang siya alang tungod kanato, dili alang tungod kaniya. Mao nga ang among pagwali diri sa media o sa FM radio, dili tungod sa among kaugalingon, kundi dili tungod ninyo, tungod sa tibok kalibutan, aron kamong tanan makabalos kamatuoran. Kay kami nakabalumis kamatuoran, kay nagbasa mami maong nakabalo ni mga igsoon og dili namo ni taguan og dili namo ni isiniro aron lamang kami lang ang maluwas. Hello, nakuha ba na to? Kay ang taong sirok ang laog, dili na mo paambit ngadtos uban, kay hadlok ng maluwas po ang uban. Nawalang god ang mentalidad sa kalibutan. Pananglitan, technician ka. Like for example nako, kaya nga ako gitudloan automotive mechanic man.
Unya nakabalo matag unsay sakit sa sakyanan kay ug sa ari bata sa Doctor of Medicine, maoy doktor sa mga sakit sa tawo. Unya kita doktor tas mga sakyanan kabalo matag unsa may nikagar diha. Imin ba? Ug unsa may sitwasyon og sakit sa sakyanan nganong nainana man na wala pa na bung kagaigsuon nakabalo na ang teknisyan unsay sakit ni ana. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Jake Cardama Bastona from Minglanilla, Cebu City. Good morning, Pastor. Shout out ko sa akong mga igsuon ako diha sa Punglo. Pastor, pirmi ko nagsunod sa pulong sa Ginoo. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Jake Cardama Bastona nga naa sa Minglanilla. Ang Ginoo magapanalangin kanimo o sa imong mga pagpugi diha sa dapit sa Minglanilla. Salamat sa Ginoo sa imong mga igsuon diri. Kanunay usab ning nakadungog ang mga Bastona family, even sa imong mga igsuon nga mga babae. Kay ang imong bayaw si Dong RJ Aziro bana man na si imong magulang. Kanunay guni siyang nagsunod matud pa niya. Ingon siya, di ni tumo-tumo ha. Ingon siya nako, musayo yung kong mata, Pastor, kay kining akong mata. Murag na anabay orasan, makamatag yung kong alas 3. Unya nindot ning makadungog tas minsayes Ginoo kay magkatunta. Madugangan ba? Mao na nindot. Kinaama po yung mga taong uban igsuon pero dili daghan nga moingon nga ay murag yapon pastor. Ya, moingon lang ko mga igsuon nga muras gyapon ya kumusta man ang atong kinabuhi di muras gyapon. Di ba? Kana bang rasona sayo na sab ng sabton. Kay ang taong moingon ana nga muras gyapon ang kinabuhi muras gyapon wa na bago na usab wa na umintos dias pagpangalagan. Ana ra maguna mao nga si Jesus moingon siya gikasulti mo na. Kaya ang mga parasiyo o mga sedusyo, grabe kayo mga laptik-laptik pang pinulungan. Pero si Jesus, itubag ang gisulti alas mga tao. Muingon lang si Jesus, gikasulti mo na. Ang Biblia, haong o insakto. Pero sa kalibutan, pagka daghanang garay mo nang daghan kay kanang mga marites, karayan pagkukag maayo kanang mga tabiang tao sa kalibutan. Kung kinsay ilang ikatuba palamian pag yun na mura pagkatong utan nga halos tanan na ilamas aron mo tuog yun. O niya kay kanang tinuod nga Kristohano di man na madalag marites. Hello, dili man na madalag palami na man na insaktong pundasyon baruganan pinaagis pala ang kasulatan. Kay maminaw manas kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Salamat sa imuhang pagwatch karon, Sister Mirian Uyang Gurin. Good morning, Pastor. Maibuntag kaniyong tanan diya sa Sikihor. Ampingan mo sa Ginoo. Si Dog Johnny, kumusta man ang inyong sitwasyon o kayumtang diya sa Sikihor. Ang Ginoo magauban kaninyo kanunay. Atong ipadayon igsoon. Diris 25. Ang Pangulong Pari sa mga Hudyo misulod ngadto sa labing balaang dapit matag tuig dala ang dugo sa usa ka mananap apan wala mosulod si Kristo. Ang mga Hudyo kaniadto misulod sa balaang dapit nagdalag dugo sa mananap apan samantalang si Jesucristo migsulod unsa may iyang dala iyang kaugalingong dugo. Grabe sa niingon diri apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon nga sa makadaghan kaysa ingon magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinumdumi kung imo gining sabton kas alang gyud magpakamatay si Kristo. Sa iyang kamatayon igsuon dili na mahitabo nga isulat pas Biblia o i-discuss pa sa pulong sa Ginoo
nga magpakamatay pa siya aron ikaw ug ako iya pang mapasaylo. Kay ang iyang pagbalik mauna ang pagdesisyon nimo ug kanako. Ato ning ipadayon, mao nga ikaw kimbutan nga mamatay lamang sa makausa human ni ana mauna ang paghukom. Ato ning ipadayon, igsoon. Kaysa ingon mag-antos unta siya sa makadaghan sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan, karon naghinapos na ang tanang panahon. Karon ba? Karon. Now, naghinapos na ang panahon. Nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon. Aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Giwagtang ang tanang sala sa paghalad pinaagi sa iyang kaugalingon apan kas alang niya ni buhata. Kas alang niya ni himoa. 27. Ang tanan kinahanglang mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Be ikaw karon, sure ka nga mamatay ka, mabuhi kag balik aron ka mangayong pasaylo sa kalibutan nga sa imuhang buhion ka sa Dios ngadto naman sa akto aron ka mga tubang sibo sa imong binuhatan. Nabasa ba mga igsoon nga si Abraham nabuhi? Wa pa gikan sa sugod sa kalibutan hangtod karon ang mga tao kaniadto nga gigamit sa Ginoo nagpaabot sa pagpadayag ni Jesus. Mao nga ikaw ug ako di na magsalig kung maayo pataglawas. Dilo kay magkapsat ganitas gininhawa nga dili na to dahumon, dili na to wakta naguna-una nga diha ra deta kutob mugalit ra tag-ingon lain naman ning ako ang ilakaw-lakawan murag di naman ning kalibutan. Di kay murag kung mamatay ko ng tao gawas biya ang espiritus lawas kay mubalik ko nas magbubuhat tinuod ba na. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13 city ako ning pasahon mi unya usa ko mo at balik sa ato nga mensahe. Namoy Biblia diha igsoon. Muna nga niining ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Di kinahanglan yon nga ato ning ayon og examine igsoon. Ingon diri ang Ecclesiastes or diri sa ato nga basahon sa 12 versikulo 7. Ningon diri Unya mo pauli sa abok ang atong lawas. Kanang atong lawas ron, sige na tong hit-hit. Sige na tong tagad. Mga kababayan, sige na tong hit-hit ug unsay mahit-hit na to aron ta mong gwapa. Ano na magutoy gipo sa Facebook igsoon kining uban. Puti na kay nawong, unya kining lawas perting ito ma. Nasiaw sa puning as media igsoon. Hamis kay nawong, unya ang ubos dili hamis. Lahi nagkulor, amor nagtagulaki. Kailahan naging magwapo, alahid-hid. Dili na layhang mubulat sa init kay handog mabayon. Unya, kay dinis kabukiran eksodi man pwede di ta magbulat init, di ta katarabos baol. Mura taga Saudi Arabia magsigit ang kubong-kubong eksoon. Matari makita kahadlok maitom og samot. Namay nahitabuan na eksoon akong amigo. Alahid-hid ato isog tayo kumaksipil o gatong chichonso. O gatong musalan pa to nga na 1 to 3. Abot tag 4. Ini 1 week eksoon. Kaya nga nung tinuod na kaya nagamit ako anak kanya to. Ulo mag-eksoon may ito kawa mo bulan-bulan init kaya nagsige pa makong eskwela. Hamis kayo nawong. Ulo mag-eksonan nga depende maguna kay kung ang imong nawong nagdepende maguna sa tao sa imong kolor sa imong nga hitsura o itumon gyud ka
Unya magsigi ka o pang-apply ana panghidit. Naong imong hamis, naong imong puti ang lawom, ubos abot sa tiil. Lahi. Nakitsa man ana. Imbis maigsuon nga naningkamot ka aron madayeg sa uban. Masawayan man hinuon ka kay nganuman. Di naman klaro hinuon. Moingon man lain na sa matawhana oy. Di ba? Unang sa atong kinabuhi sa kalibutan, nayusahay mga binuhatan na to nga kauna-una tang insakto man ni magpagwapo ko, maghit-hit ko, kalas-kalas na laman na kay mahal na ba kayo na? Ya dili ra ba yun na may tabong dili ka mag-maintain? Kay kung di na gani ka ka-maintain, gawa na kay ikapalit, kay munas ginawa na tong pangitag kwartas kabukiran, kalison magani tagpalit og asin og bitsin. Tinuod dili. Tinuod maguna. Yan na kay ika-maintain. Pareha ra gunas giingon nga nangandoy og sakyanan. Yung nanay sakyanan usap mo may i-maintain sa sakyanan nga wa magani tagpalit og gasolina. I-display na lamang na ipagkaon na lamang na og agupo. Unang ang pulong sa Ginoo kanunay naghanay nato. Kanunay nagpaangay nato aron ikaw dili mabiktima. Ingon diri unya mo pauli sa abok ang atong lawas. Mo pauli ra ba gyud ning atong lawas kay paingon na gyud nis abok. Unang mo ingon ng wate kabalos na gyud ko. Ako na po'y mukaon ninyo. O ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Grabe. Ang atong espiritu mo'y naghatag niini ang Ginoo, dili si pastor, dili si pastora. Asa nato nabalaan pinaagi sa Biblia igsoon. Balik ko sa ato ang gibasa. Ingon dire sa Hebreanon 27. Ang tanan kinahanglang mamatay sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. 28. Gihalad usab ni Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa dihang sa mga tawo. Upakita siya sa ikaduhang higayon dili tungod sa sala. Iman ina igsuon ka ng pulunga. Upakita siya sa ikadong higayon dili tungod sa sala. Bisag dili pa nato na sa i-discuss kana nga pulunga bantay na. Kaysa iyang pagbalik dili na pasaylo ang imuhang madawat kun dili paghukom na sibo sa imong nabuhat sa kalibutan. Unang ikaw ug ako kung tinud-anay ang imong pinulungan klaruha gyud na nga tinuod na kay pwede ko kang maka limod sa imong isig ka tao, pwede kang makapamakak sa mga alagad sa Ginoo, pwede kang makapamakak even sa presidentes Pilipinas kay tao man sab na sila. Pero klaruha nga kana 100% nga tinuon na atubangan sa Ginoo kay kun dili ikaw ug ako mga tubang sa hukmanan ni Kristo sa umalabot nga panahon. Mao nga matag pinulungan nato igsuon din sa kalibutan klaruhan na. Kay dili si pastor, dili si pastora, dili mga alagad sa Ginoo nga nagtinud-anay, maoy paninglas Ginoo katong mga tao nga kusog lang mupundar-pundar muput-up og sugilanon nga dili haog sa balaang kasulatan. Hello, labaw sa tanan nga wa nagkinabuhi niini. Kay kun ang tao nagkinabuhi sa balaang kasulatan, respetado na, disiplinado na. Naanay respeto sa mga alagad sa Ginoo, naanay respeto sa iyang silingan, sa iyang isig ka tawo. Pero wala gani magpataka na nagyaw-yaw ekson. Ingon dire, gihalad usab ni Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon. Tinuod dili, mupakita siya sa ikaduhang higayon dili tungod sa sala.
kining pulo nga igsoon balantayan bini. This is a reminders sa matag usa nato. Kay kas aragir siya magpalangsang sa cross. Dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila nga na naghulat kaniya. Mangutana ko, tinuod ang naghulat niya, tinuod ang nagpaabot niya. Kay ang tinuod nga nagpaabot niya igsoon nagkinabuhi sumala sa Biblia. Amen ba? Salamat sa imo nga pagwatch karon an diyon kinanula alisura po ning mga ispelinga igsoon kinanyula sakto ba ni mga igsoon maibuntag kanimo diha sir kinanyula. Ingon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8, ang matarong hukman gikan sa Dios. Wala ko'y hukom na dili matarong basta ang hukom gikan sa Dios. Kay ang paghukom sa Ginoo dili man sa mas hukom sa tawo. Kay ang tawo igsoon pwede ra biya nga hukom kas imong isikataw nga dili karapat-dapat ba. For example, lo na kay tawo nga dauton, pwede ra man ka nga magama-gama o sugilanon nga madaot ang imuhang angayan nimong dauton ba. Pero kanang tanan kung ang tawo magpundar o maghimo ni ana, ang gidaot dili biya na mo'y malakansi, ang gadaot biya mo'y malakansi. Amen ba? Tingali ang gadaot o ang gagupos o sugilanon karong panahon na malakansi kay mao magani madaot, mao man na inom mao din na sila sa mao na ilang pagkakristohanon sa labi ng palamian sa nagdaot, mao pa na ibida pagkakaroon. Pero sa lintungan ay ang taong naghimo ni anak mao na magsakripisyo labaw atubangas Ginoo. Kay ang hukom sa Dios dili ra bagyon pabor-pabor. Klaro, unang dinis kaginan ipahibalo ang tanan aron ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo o sa dili nangalagad sa Ginoo, kay dili man igipasabot lamang sa mga Kristohanon ang mensahe kundi tanan man nga nagbuhat ni ini. Ato bang nakuha? Nagtuo pagkahata mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga tanang Kristohanon maluwas dili oy. Kadagan kang Kristohanon nagpakaroon inon lang Kristohanon aron makita sa ubang tawo nga balaan kuno ay. Pero batasan kinaiya pinulungan dili haom sa Biblia. Tinuod pa na. Ingon diri igsoon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8. Ang pagdesisyon sa Dios matarong. Siyempre, kay matarong siya ang iyang hukom matarong. Unang ang tawo ikurig yun ni aron mahimong matarong. Ingon ang ikaduhang Timoteo igsoon uning basahon. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8. Ingon diri Nama mo'y Biblia di haron na inyo maklaro. Ingon diri o karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ikaw ug ako gitagaan ini o ganti sa kadaugan, pero magbantay ta. Ikaw ug ako igsoon nakabalo naga unsay imong iganti. Ayaw ang kuna nga gantihan kag matarong o tubangan sa Ginoo sa umabot nga panahon kung ang imuhang binuhatan sa kalibutan dili matarong. Wala ra ba yun ni masalindas mga matas Ginoo. O karon gantihan gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga ni adto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Purong-purong sa pagkamatarong mao nga klarohon nato ang atong kinabuhi nga matarong yun ta. Dili ba ta titig ba? Dili ba ta parehas sa giingon ni Jesus, mangatig pagkaarong ingnon ka mo. Balaan mo diri sa sulod. Kusog mong mamantay sa mga sinagoga. Labi na sa adlaw igpapahulay.
apan kining bayi nga gisamok sa daotang espiritu sulod sa 18 ka tuig, wa ninyo tabangi kay adlaw laging igpapahulay. Mga tigpa ka arong ingnon, di ba? Lisod pinampulo nga igsuon nga ingnon yun yata sa hukman ng Ginoo. Mga tigpa ka arong ingnon. Mao nga si Apostol Juan, mga bitin, kinsay gasulti ninyo makaityas mo sa hukom sa Dios. Kay ang hukom sa Dios igsuon dili pabor-pabor. Ang iyang hukom kung unsa ang imong nabuhat karon, maunay imong dawaton. Kay way nalilong sa atubangan sa Dios, mga pinangga. Ingon diri, ako ning basahon pagbalik. O karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamataro nga ni adto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ni adto unyang adlaw iganti unya. Unsa man ang pulo nga unya nahitabo na? Wala pa. Mao nga matag wording sa Biblia bantay. Kay basing nagtuon niya ang tawo, karon lang mahitabo ang gantis Ginoo. Dili iganti ra unya ra unya do na pay unya di kompleto ang matarong nga maghuhukom. Iman iigsuon ang Dios matarong isang maghuhukom, kinidili kanako lamang kundili sa tanan. Dili ningon diri, dili kanako lamang kundili sa tanan. When we talk tanan, over the world, tibuok kalibutan. Kay gibuhat sa Dios ang kalibutan, tibuok man, di man tikas. Kuha na to. Ibasaha ko ng Genesis 1:1 hangtod mahuman. Diyon sa pagtungkod sa Dios ang kalibutan. Wa mamagani klaro kaniadto. Wa pa insakto nga desisyon sa sugod dinya sa Biblia. Hawang pa ang kalibutan hangtod na human sa ika-unom. Unya sa ikapito nagpahulay ang Dios. Muna gani diha sa punto kung ang tao di kaagpas niya na sa titsing o pamaangis Ginoo, sa adlaw gani nga ipapahulay o dapat ikaw moadtog simbahan, unya kaparon pa kay nabisis sa trabaho, nabisis negosyo, nabisis kahayupan ug unsa pa. Sa tupa ang imuhang kinabuhi under control sa mga butang. Dinoon nili ganun man, kung dili ka under control sa mga butang, ano magpakontrol man ka. Ning-ingon ang Dios kang iba o kang Adan, mismo kang Adan nga unang tao sa kalibutan. Ikaw mao'y magbuot sa tanang kahayupan sa tibuok kalibutan. Yatagan bitag pagbulutan, aron ikaw o ako makitas Ginoo kung unsaon nimo paggamit ang imong kinabuhi nga atong hinulaman dinis kalibutan. Wow. Apan ti man kung di ganita kahimong mugamit sa panahon o panahon nga gihatag sa Ginoo, kwaon ni Ginoo ang panahon nato. Kay ingnon tas Ginoo, wa man ko niya tumana, wa man ko niya sunda, kwaon ako ning tawhana be. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwatch karon, Pastor Risi Baldonado from Pasay. Maayong buntag sa tanan nga mga Baldonado family dinhi sa Tantan, imong magulang. Ulo pagkahuman ini igsuon, mao naman ang ato mga greetings o mga pangumusta niining ato nga programa. Human sa mensahe, adto naman tatigtas sa ato mga greetings. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwatch usab, Sister Lordelin Kadis Alendiabo Abundo. Kumusta man sister diha sa Kamansi? Good morning Pastor, salamat sa makanunayong pag-atiman sa Ginoo kanato. Wow. Ato bisag pasalamatan. Kanunay gyud sang nag-atiman nato. Kanunay sang nag-amuma kay wa gyud ta niya atay mana murag di na gyud ta kamata.
Murag makaingon na tam Exxon nga nung namingaw mga anang FM radio das balo. Muingon ng tao, patay naman si Sapre. Patay na mas Pastor Hilong. Mao nga angay na to nga pasalamatan ang Ginoo nga hangtod karon nakamata-mata. Muna din sa FM radio alas 3 naglanog-lanog na ang Shine FM 95.3. Onya wala lang ko masayon o niadtong mga panahon na ang manuyon kay gihook up man ta diha Exxon sa 101.1. Wala sud ko mahibalo kung sayo ba silang moana sa ilang istasyonan sa FM sa 101.1. Kay atong Domingo gihook up man ta Exxon sa ato nga Exxon diha nga si Brother Jopre Pastor sa 101.1 Riverside FM. Lanog-lanog diha sa Manuyon niadtong panahon na. Unsa kaha karon Exxon kay gadipindi man silang programa. Gikan gyud na sa La Libertad going to Amlan. Unya dako man ang FM radio diha. Kay dili man sama dire nga dili ta mo dawat og wa man ni commercial. Wa na yung mga advertise sa palibot kun dili ang atong gi-commercial. Mao man ang pulong sa Ginoo Biblia maawit makalangit. Unya gamay ra man kaani power Exxon. Kutob lamang sa maabot o pila ka area nga maabot dinhi sa kapalibot. Although pinaagi sa wifi connection maabot na bisan atos laing nason, adto sa Sweden, sa Kuwait, sa Saudi Arabia o sa uban pa sa Brazil. Aduna ko'y amigo mga kaigsunan nga kanunay sa nagdaghan diya sa Brazil mga kaigsunan nga nagasunod o kanunay na to nga ikahimamat diha pinaagi sa komunikasyon na naagaron diha ang iyang mga ginikanan na as Maynila Exxon. Padahal kita Exxon ingon diri o kinidili kanako lamang kung dili sa tanan gayon nga nagpaabot sa iyang pagpadayan. Mao nga ikaw ug ako sa diha nga nagpaabot kita sa iyang pagpadayan, gikinahanglan magkatunta, magmatngunta, magamping ta, labaw sa tanan sa atong pagpaabot o sa iyang atong pagulat ni Jesus. Haom ang atong kinabuhi pinaagi sa balang kasulatan. Kay hukman magyud ta Exxon, base magyud sa atong nabuhat o sa atong nahuman. Isulay ko no mong trabaho o sweldoan pa mo o naay wala mo'y nakita nga trabaho kada adlaw. For example, nagtrabaho mong kumpanya, nagtrabaho mong opisina, for example, doon ay papilis nga giinkon o niya ipag-computer. Kanya di mo kabalo, di mo kabalo mo print, di mo kabalo mo inkon, dili mo kabalo mo o sao man na. Dili ta magdugay sa itong trabaho. Mao nga ang tanan nato nga nabuhat sa kalibutan base sa Biblia nag-agad ni sa atong nakumplay. Dili ta mo kumplin, dili ta mo kana bitaw mo claim sa Ginoo nga murag dili haom. Kay masamot kita igsuon nga masuko ang Ginoo nato anuman. Parihara gud nag mga apply tag trabaho. Pananglitan doon na may bayodita. O niya na makaklangkang dito. O niya bisag unsaray imong isulat aron ang imong gi-applyan mo tuog yun nimo. Bisig dito kakahimos imong gi-applyan. Pag abot ana sa trabaho, o niya mausisa nga ang imong gisulat diha dili haom sa imong kinabuhi. Ingnon kas kompanya o ako'y manager, ingnon tika pasudlon. Ngano man, na mamagani kas imong bayodita, how much more kung ikaw makasulod na diri. Mas kapi na naunya kang bagakon. Diba? Ang mga manager may eksuldo na sa gitawag og role nga ikaw o ako eksaminon base sa imuhang gisulat. Kay kung dili gani nahaong ang imong aplikasyon sa imong pagkatawo nga namakaka sa imong pag-apply, dili gyud ka magdugay. Tingali maka mauwat ang manager nga imong gi-applyan, labi nagmaayo kag PR, may kang muyaw-yaw. Ako ani, ako ato, ako ani, kabalo ko.
Kisa may dili maingganyo ang factory o ang layhan man na nga dakog ginansya. Onya kay kung makasulod ka kay wa kay nakatunan, di ka kaabtag si mana, pauli kag mamutos. Atong klarohon ang atong kinabuhi igsoon, oy. Kita ting pakarong ingnon mga kaigsuonan nga Kristohanon or Kristohanon og dili. Maura na igsuon ato bangas Ginoo mo hinungdan kung Kristohanon ka, baruging Kristohanon ka. Na ang atong kinaiyat batasan haom sa Biblia igsoon. Ingon ang Santiago Kapitulo 4 versikulo 12. Ang Dios lang ang makahukom. Ang Dios lang makahukom. Mao nga ikaw ug ako, dili ta angayang maghukom. Mao nga diri sa FM radio, dili ta maghukom nga tinumo-tumo lamang kung dili naghukom ta ang Biblia ato gibasa. E dili na to na angayan, di ta angayan nga muhukom sa itong ising katawo nga wa tay pasikaran, oy. Musamo ta nagpakamakasasala ato bangas Ginoo. Ingon ang Santiago, doon na mo'y Biblia diha igsoon. Santiago Kapitulo 4. Ilison man na mga kaigsunan nga maghukom ka sa imong ising katawo nga wa pa nahitabo. Klaro dili. For example, kanang mo judge ka sa imong ising katawo nga moingon nga kanang bang mga tawhana ba, dili maguna sila, dili nagyuna sila, ana ba? Sa to pa, ang imuhang gipasabot ana, nakabalo di ay ka sa kinabuhi sa tao. Klaro dili. Kay imo naman gi-judge. Iniingon naman ka nga, kanang tawhana, wa na gunay kalawasan. Nya mo ingon sa ko igsuon, sure ka nga wa na kalawasan. Giunsan nimo pagkasiguro nga ikaw nasayod sa usa ka tawo nga wa nay kalawasan. Mao nga sa imong rason karon, ako sab nang balitokon. Imin ba? Giunsan nimo pagklaro nga ang usa ka tawo wa nay kalawasan. Basi pa lamang gani ang tawo mo dyan sa iyang isig ka tawo maupay maipierno. O katong iyaha nga gi-judge o iyang gihukman nga wa nay kalawasan, maupay nagsunod sa balaang kasulatan. Arohon na to igsoon. Mao nga ikaw ug ako wa tay katungod nga mohukom, kay kun ang imong paghukom mausab nay ihukom, dili hukom gikan sa tawo kun dili ang hukom gikan na sa Dios. Wa na to. Unsay giingon dias Mateo 7:7, ayaw kamo paghukom aron kamo dili hukman, kay ang inyong ihukom sa inyong isigataw mauusab ang ihukom, dili taw mohukom kun dili ang Dios mohukom nimo. Kay ang paghukom sa Dios makatarunganon. Mao hinungdan dinhi sa atong programa, wa ta naghukom kun dili naghukom. Ang atong hukom ug desisyon naa sa Biblia, nagbasa ta. Hello. Ako kining basahon ang Santiago Kapitulo 4 versikulo 12. Kay pwede naman maghukuman ang tawo kung tinumutumong sigilan o pwede oy. Pero timan iklaruha o seryosuha nga tinuod na. Kay basi dili na tinuod igsoon, ikaw ray magsakripisyo kung mabukid ka. Tinuod maguna. Kana bitang sa panultihon nga mo ingon, wala bagyoy asom nga magkumkom, at tinuod yun na. Bisag wa pa nas Biblia nga ningon nga way aso nga magkumkum. Wa kay aso nga magkumkum tinuod. Labaw sa tanan dias Ginoo. Kay wa koy aso nga magkumkum dias iyang atubangan. Akong basahon ang 12. Ang Dios ray maghatag sa balaod o maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas o makalaglag. Klaro dili. Kinsa di ay ang makalaglag o makaluwas? Dios. Akong kitang ring charger may igsoon kay murag na overcharge na ni. Unsay giingon diri igsoon? Ang Dios ray makahatag sa balaod
ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Si kinsa ka man nga maghukom sa imong isikatawo. Grabe sa. Mao gidinis atong programa. Kung unsa man ang naas Biblia atong iwali, wala na gipasabot nga sige mig panghukom diri sa among kaugalingon, kun dili among gibasa ang kamatuoran aron ikaw ug ako masayod ug mahibalo kung unsay karapat-dapat ug dapat natong buhaton sa atong pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Amen ba? Kay igo ra may gawali, igo ra may gasaysay, igo ra may gahanay nga nagbase sa kasulatan, wa mi nagbase sa among kaugalingon nga nagtimo-tumo mi aron mi makahukom sa uban. Maumangani sa ato nga programa na ay Biblia, na ay kapitulo, na ay bersikulo o asa mabasa. Pero gani ka ng paghukom, pagbutang-butang sa imong sikataw nga walay kapitulo bersikulo, tinumutubo na oy. Hello, nakuha ba nato bato-bato sa langit? Ang matamaan wag sanang magalit kay totoo talaga ito. Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod o sa tanan nga mga FM radio nga nagapalibot diri nga naminaw sa sayong kabuntagon. Ingon ang Roma, kapitulo 2, bersikulo 6. Hukman sa Dios ang tao sumala sa iyang nabuhat. Uni, klaro. Mao nang ikaw ug ako karon igsoon. Klaro ha? Naka nang imong paghukom, tinud-anay na. Ibasig butang-butang lang na mga igsoon. Kaya ang pagbutang-butang ra ba, pagtumo-tumo, musika trabeka, pagkakaroon. Pero pagkaugma, ikaw gi makatubang anak. For example, na kay gibutang-tubutangan imong silingan, imong isig ka magtotoo, or imong silingan nga dili mga magtotoo, maura man guna. Imong ang sugilanon nga dili tinuod. Kay kining tawo mga igsoon sa kalibutan pwede ra mang makahimo ni anak. Pero hinumdumi sa imong pagbutang-butang, klaruhan na. Kay basig ikaw lang unya balikan anak. Unya ang muhukom ra ba, ang desisyon ra ba? Kung nakalimbong kasi mo isigataw, di ra ba kakalimos Ginoo? Kinsay muhukom ug tagkos nga muhukom ang Dios. Mao nga niingon ang Mateo City, ayaw paghukom sa uban aron ka dili hukman. Ako kining basahon o sa igsoon. Amoy Biblia diha aron mahibalo ta mga kaigsoon, labi na sa mga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga mingwas sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Kay daghan magyud naminaw karon igsoon og nagwat sa Facebook Live even sa laing mga nasod. Unang imbiblically wa ta mo gawas diri. Kung unsay naas Biblia, iwali ang kamatuoran. Ingon diri, oh, ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban ug sugdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Ikaw igsuon kung nagsukod gani ka o kaugalingon na wala nagbase sa Biblia, ikaw mo'y magsakripisyo, ikaw mo'y magantos. Tingali karon murag hero ka kay mo ingon, ala, labi na kusog kay manaot. Kusog kay ka manaot sa imong silingan, kusog kay manaot sa imong isig ka magtotoo, kusog kang manaot ni pastor ni pastora, uban pa kay maura man na kanang kusog mananaot. Di man na kabutag dili ka marites, dili man na mahimutag dili ka sugilot sa uban, mura man na og aktor, aktris. Pero siguro alang gud lagi kuha pa na to igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Ma'am Artemia Inquilino from Dumaguete City. Good morning pastor, salamat kaayo sa pulong sa Dios kanunay gipaabot sa mga katawhan. Diyos, salamat sa Ginoo. Salamat sa imo sa mga pagwas karon, Ma'am Jermaline Iramis. Maayong buntag sa tanan nga mga Iramis family.
nagkadaghan yung ato nga mga viewers sa Facebook Live, kay every live nato sa buntag dunay mga bag-o nga musulod gyud diri. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon si Ruel Fuentes, mga pinusabta sir sa ato nga kape nga way number ni dili ni 3 in 1, dili ni 3 in 4, kun dili forever ni kape igsoon. Mao ang mensahe Ginoo kay igo gid matagtawa ni. Mao nga ikaw ug ako pastor matag pastora, dako matag rangkos tibuok kalibutan, ug unsa patang rangkos tibuok kalibutan igo kita ani. Uning kape mga igsoon nga moinit usahin ning dalungas tawa ni. Unya malipay ang magkinabuhi nini. Wow. Ganun man, sa diha nga ikaw magkoreksyonan sa balaang kasulatan, diha ka makorek nga insakto ang imong kinabuhi. Unya dili na ka hawaan nga mo atong simbahan, dili na ka maulaw mo haleluya, dili na kulang ang imong pagdayon. Ganun man nakasabot o nakaibalo naman ka kung unsay dapat o karapat dapat nimong buhaton nga mahimaya nato ang Ginoo. Kay kung dili musulot tag simbahan igsoon, murag mo atas ta, murag ana ba atas abante ba may gusap ko ani unya. Apan kun ang imong kinabuhi haong ug insakto na inline sa pulong sa Ginoo, wow, excited ka Lord adto na sa kong simbahan, muday na sa ko unang abot sa simbahan. Murag mga kanang nakabuhi bitaw nakabantay mo nga mga binilanggo nga gikas bilanggoan yung naglayat-layat dapat sa simbahan, kawas nun kang mulok sumusayaw buday. Pero naapatay apan, unsa man ang apan pastor? Kana apan dili nang apan-apan ng kalamungay o sa managalay igsoon nga ibutang lamang o ininit. Salamat sa Ginoo sa imong nga pagwas karon, Ma'am Rose Reggie Biloni, gikan sa laing nason. Maayong buntag Pastor Ann, God bless you sa tanan o sa imo ang tibuok panimalayes Pastor. Walay katapusan nga kape sa kinabuhi nato. God bless you kaayo sa tanan. Wow, salamat sa Ginoo gikan mensahe ni Sir Ruel Fuentes. Tinuod yun na kining mensahe Ginoo sa sayong kabuntagon, mauni kape nga muhatag natong kadaogan, kasiguruhan, kabaguhan. Muni kape nga forever and ever pagyon. Unang makahuna-una lagi ko usa sa ako nga nagahalubilo ba, ingon ko nga na ako'y programa sa alas 3 sa kabuntagon sa Shine FM 95.3. Iya kong giingnan nga unya kinsa man po'y maminaw nimo nga alas 3 pa man na nga tulog pa man ang mga tawo. Engko ako lang giingnan nga ang Ginoo lang ko'y mag-igo ana, di ba? Pamatay mahimo igsuon kung ang Ginoo dili magapamuhat sa atong pagwali. Ang importante nagwali ta, nagsaysay tas kamatuoran, kay ang kamatuoran muhatag natong kagawasan. Dunay minsay si Ma'am Rose Reggie Biloni. Maayong buntag Pastor o sa tanan nga naminaw sa pulong sa Dios niining kabuntagon, request ko sungkop ti ako. God bless watching from Bacolod City. Ako kining i-play igsoon, kining kopti ako kaning hatagan og pagtagan ang inyo nga request karon. Although akong ipadayon ang akong mensahe aron dili ta kalimot sa mga request awit makalangit niining kabuntagon. Although pagkahuman naamantay sunod gyapon nga programa request awit makalangit. Salamat sa Ginoo. Kumusta man mo diha sa Bacolod City? Kumusta man ang aton nga kinabuhi da subong? Kung sa Hilonggo pa, kanang kape sa Hilonggo o kanang pamainit lahi na. Kay diris kabukiran pamainit man. O niya at wato kas Bacolod, moingong ka kay nagpamainit, masuko na sila oy. Masuko na muna nga matag area na atay mga pulong angay na tong bantayan. Kay bastos na sa uban pero nato okay ra.
Mao nga dinis kalibutan mga igsoon unsa mapoy sinugdanan nganong daghan na butag lingwahe man pagkahitabo sa Turi di Babil. Wala ni dilim nato na i-discuss mga igsoon, pero mo na sinugdanan nganong daghan lingwahe sa mao nga atong lingwahe pinulungan. Okay lang Pastor, grasya o gugma sa Ginoo, okay lang man. Wow, salamat sa Ginoo. Kinaamangoy ato ang pangumustahon mo ingon, maurang yapon Pastor, pobre ra gyapon, as kalisod, pait niya, wala sa ospital niya, pait. Mauna nga ato pasalamatan ang Ginoo. Ako ning i-play igsoon o naa diri ang imo nga request ma'am, kopti ako. Ako ning ipadayon igsoon ang Santiago Kapitulo 4 versikulo 12. Ano man nato ning basa igsoon sa 12. Ingon diri, ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas o makalaglag. Sikin sa kaman nga maghukom sa imong isig katawo. Siya lang wa lain pa. O ni imo nga mensahe, ani imo nga request Ma'am Rose from Bacolod City, kopti ako. O niya diri sa Roma Kapitulo 6 versikulo Kapitulo 2 versikulo 6, hukman sa Dios ang tao sumala sa iyang nabuhat. Mao nga ikaw ug ako karon, laruha, seryosoha ug unsay imong nabuhat. Og ayaw na i-deny labaw sa imong isig katawo, ibin nakasayop na sayop ang imuhang nahimo, muingon yung ka nga sakto. Kaya klaro kayong sayop, labi ng tinumutumo nga mga sugilanon, aron madaot imong silingan, aron madaot ang imong isig katawo, madaot si pastora, madaot si pastor, unsa pa ang organisasyon diin ka nagapasilong, kay nagpalami isap ka, aron ka mahimong bida sa uban, aron ka musika, dili na siya pwede igsoon. Ikaw ug ako, kita sa Ginoo. Mao nga niining atong programa, walay giditigan, walay ginipinsan, nagbasita sa balaang kasulatan. Salamat sa imong mensahe Ma'am Rose, Reggie, Biloni from Bacolod. Salamat sa Dios Pastor. Wow, salamat sa Ginoo gud sa payan ang atong gihimo diri para gyud sa tanan. Kristohanon mga upilit Kristohanon, libil ta atubangan sa Ginoo. Ay ang atong pagtudlo ini mao ang dapat igsoon, dili nagtudlo o nagpadako sa atong relihiyon, dili ang atong gipadako ang pulong sa Ginoo nga mo'y dapat og karapat-dapat nga atong kinabuhi aron ikaw o ako adunay insaktong pundasyon, adunay insaktong direksyon, adunay insaktong giya sa balaan nga kasulatan. Ma-professional man ka, ma-engineer man ka, ma-doktor man ka, ma-presidente man ka, hari man ka, or unsa man ang atong kinaadman sa kalibutan, nagkinahanglan ta og giya sa balaan kasulatan. Ingon diri ang Roma, ako ning basahon, Kapitulo 2 versikulo 6. Hukman ang tao sumala kayo sa iyang nabuhat. Mao nga ikaw ug ako, klaruhon nato, i-clarify nato kung unsay atong nabuhat. Kay dili ug dili ta makalinay atubangan sa Ginoo. Dili ta ug dili ta makapamaka ibig sa imong nabuhat sa dayag ug sa tago, kay ato manirong basahon pangatubang magyud ang tanan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sir Rowell Freitas, sa inyong pagkamapugihon, sa inyong pagkamanasigon sa kapi sa sayong kamuntagon nga maghatag nato kainit bias pagpangalagan, sa kapi nga mao ang mensahe Ginoo nga maghatag nato kahayag
sa kape nga way katapusan, nga kape nga walay number igsoon, kundi everlasting and forever and ever until nga mobalik si Jesus Christ. Matod pa sa minsay sa awit, kukti ako ugakson mo. Ikaw ang naguhiting mo. Kung ikaw nagtinguha sa presensya sa Ginoo, panganduya siya, nga mao siya ang maghangit kanimo sa tanang panahon sa adlaw sa imong kinabuhi. Kay maunay ikalipay sa Ginoo. Kung di gani kakapaubos sa imong kaugalingon, unsaon nimo pagpaubos atubangan sa Dios. Ako kining basahon ang 6. Kay hukman sa Dios ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Ikaw ug ako kinsay maghukom. Sinong karapat dapat na magmuhukom sa tao? Ang Dios lang yun. O niya ang iyang paghukom, sibo ug bagay ug haom sa imong nabuhat tinis kalibutan. Mao nga ikaw ug ako siguro nga 100% nga imong nabuhat sa imong isig ka tao, sa imong silingan, sa isig ka magtotoo, sa imong pastor, sa imong pastora ug uban pang mga tao nga imong ikahalubilo, mga Kristohanon man ug dili Kristohanon, siguro nga dili na butang-butang ug kinumpos lamang gikan kanimo, kay hukman ta sumala sa atong nabuhat. Bisag mo angkon pagkastibok kalibutan, bisag imo pa nang isulat dito sa Rules and Regulation and Republic Act nga ikaw matarong apan di ka matarong atubangan sa Dios. Muabot o muabot ang panahon nga kanang tanan ibalik na nimo igsoon. Ingon diri, kay hukman sa Dios ang matagtaw sumala sa iyang mga buhat. Grabe sa. Ingon ni Ana, last nga mga bersikulo. Ang atong oras karon igsoon, hapit naman ay alas 5:30. Ingon ang Ecclesiastes, di man ini. Unsa may buhat, pastor, kanang dayag o kanang tago? Dayag man o tago, hukman ka, hukman ko. Kay kasagaran magun ang tawo, makaikyas lang, bisag na ay binuhatan sa tago, kay di man kakita imong silingan. Di man kakita si pastor, dili man kakita si pastora. Makadinay ka ra, ibin sa imong inahan, sa imong igsoon, sa imong papa. Makapalami kag istorya, oy. Makapalami kag butang-butang sa imong isigataw, kato, ka na. Piti-piti ning ba, igsoon, kabula pa. Kay mao lagi kay bida pa anang panahon na. Pero mingon ko klaruhan na. Kay basic ikaw unya mag-suffer sa imong gibuhat. Mao nang gipahinumduman tas Ginoo aron ikaw ug ako makabantay kung naa pa may atong batasan, ibin Kristohanon man. Hindi ra ba yun ang batasan igsoon mo ilang Kristohanon? Kristohanon man o dili sa ato ang programa koreksyonan pinaagis Biblia. Kay ang tinuod kung unsay imong nabuhat sa tago o sa dayag, ato bangon yun ato ni. Last nga mga bersikulo timan ini. Bisan asa mo ato mo sa laing nason, o naamang mo sa Pilipinas, o bisan asa mo musimba, bisag unsa pang denominasyon sa kalibutan, kung ikaw ug ako dili magpakoreksyon sa balang kasulatan, wa na nagbasi bisag kapila pa ka mo adtong simbahan, bisag kada adlaw ka pa galuhod sa altar sa simbahan, apan ang imong batasan kinaya sukwahi sa balang kasulatan, pwede ka nga hukman sa Ginoo ug haom ang ihukom nimo ug kanako. Hello, timan-an nato ang revelasyon.
ang paghukom sa Ginoo naa dito mga bakakon, mga tigpakarong ingon hukman sa Ginoo. Mao nga niingon diri sa Ecclesiastes ato ning klarohon. Kay basing magsalig ba ang tao, ay wala bita si pastor, wala bita si pastora, si sister, wala oy, nagukuslayong nagtrabaho ko, kita di sila nako, yes, wala, may kakita, wala kakita ang uban, imong asawa, imong bana, wala kakita oy, apante man nay nagkakita nimo, mao ang Ginoo, kay mo gawas man ka ng kamatuoran. Ingon ang Ecclesiastes ato ning bantayan ha. Ecclesiastes iksoon kapitulo 12 versikulo 14. Basi magsaling ta nga makaingon ta iksoon nga ay okay ra na ay okay ra kong mamakak, okay ra kong mamasangil, okay ra kong mupundar istorya sa akong isikataw aron ko musikat, aron ako'y mahimong bida. Ako ani silang dauton be kung magsigi ba ni makalahutay banis ako ang mga barang ilo kana mga daot nga mga istorya mura nagparang munang ayaw mong kahanlog ana oy mga Kristohanon pagkadawat mo na ibalik nas gigiganan naa kay authority na kay power gikan sa Ginoo kung tinuod kang alagad sa Ginoo. Pero dili gani dutlan yung kaoy. Munang ikaw ug ako tinuod kang alagad sa Ginoo, Kristohanon ka, ayaw ika tingalan na ay mga pagsulay. Kaya kung na ay mga pagsulay, na ay paglutos, na ay mga pag-antos, mga pagbutang-butang, tinuod kang Kristohanon. Ilo na kuha man na to. Kuha alangod ang base ni Jesus. Sa iyang gibuhat sa kalibutan, puro ragyod pagkamatarong, puro pagtabang, puro pag-ayos mga masakiton. O sa iyang pag-ari diriwa siya mo ari, aron maluwas ang mga matarong, kundili, aron pagluwas o pagpasaylos mga makasasala. Grabe sa. Unang dagan kay mga Kristohanon karos kalibutan, wa makaagpas. Sama ni Jesus ang iyang mga tinunan diingon magtutulo man ni siya o niya nga nung nakigalubilo man siya sa mga maniningil sa buhis dito pa siya ni kaon o niya kinibayhana nga niduol niya wa siya kahibalo di ba ang namantay nga igsoon yara po mga sagabay kabantay mo sa usa ka babae nga ning hugas sa iyang tiil ning hila giingnan siya sa iya ka magkauban nga wala ka ni masayo ni magtutudlo ang kining bayana bayaran man pero niingon si Jesus kamo ako inyong ikauban apan wa mo kahimo sa gihimo sa usa ka babae. Grabe sa mao nga ikaw ug ako dili nagutang magpakabalaan kung dili ta balaan ato bangas Ginoo dili ta matik pakaorong ingnon pagpa-as if nga Kristohanon ta pero sa atong batasan kinaaya dili haop sa pulong ang Kristohanon kinsa may maulawan ikaw mao nga kung Kristohanon ka dapat ang imong kinabuhi Kristohanon nga naagod mismo si Kristo sa imong kinabuhi ug si Kristo maunay maghari nimo unsa man si Kristo buutan mapailubon matinabangon wow mapasayloon mapuanguron grabe adunay minsay si Ma'am Rosette J. Baluni Biluni amin pastor hindi ta pwede maghukom sa atong isikataw kay kitang tanan parihara mga tubang sa Ginoo tinuod yun na undo na as Biblia ang Biblia gimuhukom nato mao nga niining atong programa pastor man ta o pastora dako matagrangkos kalibutan
bisag unsa may ato ang profesyon, Biblia mao'y muhukom nato. Biblia mao'y mo koreksyon nato. Biblia mao'y mapahimo natong naatas insakto nga direksyon. Mao nga ang atong programa. Ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag kayo sa akong alagyanan. Sa gisabak nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Kay kung ang imo ang kinabuhi way pulong sa Ginoo, kung ang imo ang kinabuhi walay pulong sa Ginoo, wa ni kahayag. Way mo iwag sa mataglakan sa imong tiil. Tingali mapandol ka, matisod ka, mabalintong ka, wa kay kahayag. Imin ba? Mao nga pinaagi sa Biblia, dindi diyaong og giinsakto og gikurig ang atong kinabuhi, mga pinangga. Ako kining basahon sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14. Ingon diri, hukman sa Dios ang tanang tang nabuhat. Kinsa day mohukom? Ikaw ug ako way katungod nga mohukom. Pero pinaagi sa Biblia, gipahibaluta pinaagi sa Biblia. Ingon diri, hukman sa Dios ang tanan tang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago. Klaro dili. Mao nga ikaw ug ako be usa may inyong gibuhat sa inyong tago. Kadi mo kadina sa inyong pastor, makadinay man mo sa imong papa, sa imong mama, sa imong silingan, sa imong sikataw, makadinay mo. Kay makaingon man ta nga, wala bitay galantaw, okay ra ni ay. Pamay galantaw. Pero kinsay mo ko? Ang Ginoo, hukman ka sa takop nimong nabuhat og sa dili. Klaro dili. Klaro kay ng Biblia igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Sister Ellie Jane Makay ug sa mga Makay family diha sa Paleo City. Maayong buntag sa tanan nga mga Makay family nga nagwas usab sa ato nga programa. Nalaygon ang Ginoo sa gingon diri, hukman sa Dios ang tanan. May magiskot ko natag kanang tanan na abay kulang ana. Sa imong kinabuhi, sa imong pag-atawo karon gikas imong tiil hangtod sa ulo, unsa may kulang diha, di pa kumpleto. Kanang tanan hukman na. Matag usa nato ningon diri o, hukman sa Dios ang tanan tang buhat. Onya dili unfair. Ngano man ingon diri, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini og dautan na ya kaigyas ta igsuon, makadagan ta pagkakaroon tingali murag mahimo nga bida ang tao, labi na kusog kay mamutang-butang. Maminaw magyud ang tao dito sana muingon pasab ang naminaw nga wa man ko magdao, mabinako na silang mauna. Di ba? Dili ana imo yung barugan kay man gusto lagi kang manmudaot ba, gusto lagi kang pagkakaroon ikaw yung tuohon sa imong gisugilan kana sayo kaya na mabiktima mo ana. Grabe. Pero di man ang Ginoo ang iyang pagugong makatarunganon kung nasostisya. Mao nga siguro o siguro na itong wag kita mamakag kay tingkakol kita sa interno kung namakat ta eksoon, namutang-butang ta aron ta madaot, makadaot eksoon. Unsay giingon dire? Revelation Binadaya kapitulo 22 bersikulo 12 ngadto sa unahan, tan-awa ra gud ning gisulat diri o. Ingon si Jesus miingon. Kinsay giniingon ari? Si Jesus base sa atong pagbasa. Unsa may gisulti niya? Akong basahon, naamoy Biblia diha. Niingon siya. Si Jesus miingon, mubalik ako, dili madugay nga magadalag ganti aron ihatag sa tasatag sa sumala sa iyang nabuhat. Dalon ni Jesus ang tasatag sa nimong binuhatan.
Hapit na siya mobalik. Si Jesus miingon, si Jesus miingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tasatag sa sumala sa iyang binuhatan. 13. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang naulahi, sinugdanan ug ang katapusan. 14. Bulahan katong naglabas sa ilang disti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. 15. Timan ini adunay mensahe si Ma'am Rose Reggie Bilone. Glory to God, Pastor. Importante ta sa Ginoo. Ako ning basahon tiwas. Kay adunay panahon nga ikaw pagahukman og sumala sa balaang kasulatan ang pagugom pinasigad sa imuhang binuhatan. Tinuod ko na. Tinuod ko na. Mauni atong gibasa sa pinadayag. Hapit na siya mobalik. Onya ako ning ipadayon pagbasa. Ako sa ning i-refresh atong aron na maklaro sa FM radio dinhi sa Sign FM 95.3 na naglanong-lanong dinhi sa kabukiran. Atong oras sayo pa man. Wa pay alas 6. Ato ning tiwason las nga mga bersikulo nga ato nga ikapabilin. Kung sa giingon diri si Jesus miingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa. Mao nga kung imo ning sabton ang imong kaluwasan wala nagdepende ni papa, wala nagdepende ni mama, wala nagdepende ni sister ni brother, wala nagdepende sa bana o sa asawa o sa uban pa. Ikaw ug ako ang imong kaluwasan nagdepende nimo. Hello. Mao nga ayaw kahadlok igsuon mga banag asawa nga moingon nga moatog laing nasod nga moingon nga ala basi magpisyo niya nang nabilin, magpisyo niya nang muabron, ayaw padala na. Kay hinumdumi kung ikaw nagbuhat og sala atubangan sa Ginoo, atubangan ang sala nimo. Kay ang tao nga imong gibutangan og sala inosente na, labaw sa tanan nakita nas Ginoo ang imong gibuhat. Amen ba? Ingon diri si Jesus, si Jesus miingon, mobalik ako sa dili madugay nga magadala ganti aron ihatag sa tasatag sa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Bulahan katong naglabas sa ilang piste. Nganong giingon man diri nga bulahan katong naglabas sa imong piste, it mean to say ikaw dapat magbag-o totally atubangas Ginoo. Limpyuhi ang imong kinabuhi pinagis minsayes Ginoo aron karapat-dapat ka og taas noo ka kamuhimaya niya. Tinuod ba? Ingon diri bulahan katong naglabas sa ilang piste aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa mga gangaan sa siyudad. 15 timan ini. Apan sa gawas sa siyudad dito ang mga malaway. Klaro dili. Unsa man ang mga malaway daghan na siya. When we talk about og malaway naa na tanan package na siya. Naa dito sa gawas ang tanan nga mga malaway, ang mga salamangkiro, ang mga kihalawason, ang mga mamumuno, ang mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos, ang mga tanang bakakon. Unang klaruha, i-clarify kung wata na makag, wata na mutang-butang ka ng pamutang-butang, pamakag na, makapamakag kas karon
Pero sunod, hinumdumi ko Dixon, kung mamaka ka, dili biya na ang imong gibakakan mo ay magsakripisyo. Ikaw biya ang namakak mo'y magsakripisyo. Nga naman, ang Ginoo may musilot mo. Dili man katong tao nga imo ang butang-butangan mo'y magsakripisyo, kay inosente man to. Ganong maulaw man ta, ganong maulaw man ko, ganong maulaw man ka. Kung tinuod nga wa ka naghimo, ganong maulaw man ka. Kawas og tinuod ng imong gibuhat. Kay murag wa na kay nawo nga ikatubang sa imong isig katawo, sa imong isig magtotoo. Og dili. Unya naapagod ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wow, kinsa man sila. Kinsa man ka, kinsa man ko, nga maghukom sa akong isig katawo nga wala nagbase sa Biblia. Amen ba? Mao nga niining atong programa, ikaw ug ako, koreksyonan yun ka. Mao ni kape nga forever nga kape. Ikaw man yun ang tao, pinaagi sa Biblia, bisag unsaon pa. Wa may ikyas ang tao ani. Ang sa gingon diri apan sa gawas sa syudad, dito ang mga malaway, ang mga salamangkiro, ang mga makahalawason, ang mga mamumuno, ang mga magsimba sa mga Diyos-Diyos, o mga tanang mga bakakon. 16 ako si Jesus, nagsugo sa akong anghel, pagpadayag ni ining mga butanga ngadto sa mga simbahan. Nanunsa ang simbahan? Si Jesus nagsugo sa iyang mga anghel aron ipadayag gayon ang kamatuoran sa matag usa. Kaliwat ako ni David ug ako mahayag nga bituon sa kabuntagon. Wow. Ining taknaa igsuon ako gi-challenge sa matag usa. Sa tanan nga naminaw sa Saint FM 95.3, sa tanan nga mingwas sa Facebook Live, sa tanan nga nagasunod dining atong programa, ikaw ug ako koreksyonan yon sa mensahe Ginoo. Apan timan ni, kung ikaw magpakoreksyon ini, mahimo gyud ka kapiyalan ug karapat-dapat sa pagsulod sa kingharian sa langit sa umalabot nga mga panahon. To God be the glory. Salamat sa imong kinabuhi, Pastora Evelyn Romano Jimena. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa inyo ang gyud nga kanunay nga pagsunod ni ining ato nga programa. Nining atong programa wala nagbasig title sa simbahan, wala nagbasig denominasyon, magkristohanon man og dili, pastor man og dili, yano nga tao og dili yano, professional man. Kung naas Biblia, iwali ang kamaturan. Kay ang tinuod wala ikapangulipas ang tao kung naagyon sa Biblia. Gawas kung wala sa Biblia, dili pwede nga iwali nato sa media. Kay pwede tang mabutang-butangan anak, pwede tang makwestiyon labaw sa tanan atubangan sa Ginoo. Apan kung naagani sa Biblia, ikaw ug ako koreksyonan yun niini. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa tanan nga naminaw sa Saint FM 95.3 o sa tanan nga mingwa sa Facebook Live o sa tanan nga ming-share niini. Dalaygon ang Ginoo sa matagusan ninyo kamakinabuibin sa laing mga nason, mga pinangga. Ato kitas mga pag-ampo. Ibutang ang atong kasing-kasing una-una diya sa iyang presensya, labi na sa nagkinahanglan o kayuhan.
Matagusan nato igsoon nagkinahanglan gud o kaayuhan ikas Ginoo, kaayuhan sa atong panginabuhian, kaayuhan sa atong kinabuhi, na atong pagkakristohanon hapon kini sa balang kasulatan, kaayuhan sa kalinaw, kaayuhan sa kahusay, kaayuhan sa pagpuyo sa atong matagusan nga pamilya, kaayuhan sa balatian nga mao'y buguba ug sa atong pisikal nga bahin. Kay dili ta 100% kung ang ato ang pisikal nga bahin doon na ni disprensya. Ano man, di matakalukso, di matakadayig, di matakadagan, mao nga ang Ginoo di siya gusto nga ikaw magsabir. Gusto siya na imong pagday nga tinudanay at tubangan niya, dili kulang mag-ampo tayo sa labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan, milagroso o kamahanan ka nga Diyos nga way sama kanimo. Salamat o Diyos, niining dako kayong kahigayunan, pribilehiyo ni imong gihatag kanamo, ibig sa tanan nga mga FM radio na nagapaminaw dinhi sa Shine FM 95.3 na kanunay naglanog-lanog gikan sa alas 3 ngadto gayud sa alas 10 sa kagabion. Sa ilang karon nga pagpaminaw sa mga FM radio sa ilang panimalay, kung nagkinahanglan man sila kahayag inaani sa balang kasulatan, nagkinahanglan man sila kalipay, nagkinahanglan man sila kadaugan, nagkinahanglan man sila kaayuhan gikan sa tanang matang sa mga balatian. Kung ano naman sila gibati karon sa ilang pisikal nga bahin, mga ubog sipon nila na trangkaso laban sa ulo, arthritis reuma, goiter toxic, bisan pa man ulcer goiter, ulcer cancer, mga buhat sa kaaway, mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga daot sa mga engkanto, mga barang sa tao, mga daot, ako kinibalik ngadto sa kaaway kung asa makining gagikan. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, akong gikansilar ang buhat sa kaaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, gikan sa ilang lapalapa ngadto gayud sa pinakailing pulo, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing mag-abot sa tanan nyatong nagatuman o naghinadlokon kanimo Aman. Salamat o Diyos sa kadaugan, salamat sa kaayuhan, salamat o Diyos sa kabaguhan, pinaagi sa balang kasulatan nga amo kayo nga gipaabot nining mao nga dapit, Lord Jesus. Even sa tanan karon nga lantaw sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, ikaw magapanalangin sa matag usa, ug sa tanan nga nagasir kung nagapaambit nining mao nga programa, ikaw magapanalangin kanilang tanan Amahan. Labi na sa akong kapikas kinabuhi karon sa ilang medical nga last nga desisyon nga sila karapat dapat sa pag-adto sa Saudi Arabia Amahan. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman, dili ang amo. Ang ilang kalambusan naalang yun sa imong mga kamot. Kung kining tanan o Diyos, imong kining ikahimuot, way mga babag, way kaulangan, kadaugan kasiguruhan, ilang paangkon, kung hatagi silang maayong employer. Salamat o Diyos sa ilang pagmedikal karon nga matag usa kanila aduna gyud kasiguruhan. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman Amahan, dili ang amo. Salamat o Diyos bisan pa man sa tanang mga OFW nga nanarbaho sa laing mga nason, ikaw mga proteksyon magabantay sa matag usa kanila. Bisan pa man sa tanang mga tawhan nga nagapanarbaho sa opisina, nagapanarbaho sa construction, nagadrive sa mga kadalanan, nagapanarbaho, nagatudlo sa mga eskwelahan, bisan pa man sa tanan nga naas militar, naas mga kapulisan, naaman sa Marines, naaman sa Air Force, naaman sa Navy, naaman sa mga Coast Guard, naaman sa mga armies o sa uban pang mga militar nga nagserbisyo sa gobyerno, labaw sa tanan sa among presidente sa Pilipinas. Yahi o Diyos ang iyang kinabuhi, kaunta imong labdagan,
mga plano nga haom gayon nga na kanimo amahan aron kami usab nga nagpuyo dinhi sa Pilipinas among masinati ang kalinaw panaghiusa og kalipay samtang kami nagapaabot sa imong pagpadayag amahan. Ibig sa tanan nga mga alagad karon nga mingwas, mga pastor, mga pastora, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga alagad sa Ginoo nga nagasunod dining mga programa, nagapaambit nini, mga kaigsunan dinhi sa balog ug dapit sa Pilipigan, ug sa tanan karon nga nakadungog sa imong mga pulong mga mensahe, ug sa tanan karon nga adunay plano sa pagfellowship sa mga kasimbahanan, Lord. Ikaw magapamuhat kanila. Ikaw o Diyos maghatod kanila sa kasiguruhan, kadaugan, proteksyon, pagbantay gikan kanimo amahan. Salamat o Diyos sa dakong friendly kay gayunan nga imong ihatag kanamo. Pinaagi sa pagtuon ining mao nga pulong pinaagi sa balang kasulatan. Lord, salamat o Diyos sa imong pagsustain. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon, pagbantay. Salamat o God na ikaw nagsupply kanamo sa among panginahanglan pagmintinar nining mao nga dapit. Lord, ibalik sa tanan nga nagahago, ibalik kanila pinulok-pilok nga mga panalangin nga nagapugas sa salapi anon nga bahid, nagapugas sa puso, nagapugas og panahon sa pagpatalingog sa imong mga pulong mga mensahe, tanan nilang mga panarbaho, tanan ng mga negosyo o sakyanan nga imong gipiyal kanila amahan. Panalangin ni sila. Abli ang tabuanan sa panalangin karon. Ug imong ibubu ang madagaya og panalangin nga way igong karangan magaabot sa ilang tasatagsa ka mga samakan. Salamat o Diyos, I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity o God. Labaw sa tandiya sa imong espiritu hanon nga bahin nga kami mutubo mula po mulipang og labaw sa tanan magapamunga ang imong mga pulong mga mensahe sulod sa mga kasintasi una-unang sa labutan nga diin ang imong pulong amahan mo'y muhatag na mong kahayag ang imong pulong Lord Jesus mo'y muhatag na mong giya samtang kami nagapanginabuhi pa ni ining silong sa langit Lord Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo, salamat o Diyos sa imong pagkamatilud-anon, salamat o Diyos sa imong pag-amuma sa pag-atiman sa imong mga katawhan ibig sa tibok na kong animalay uban sa akong tulo ka mga anak sa akong ugangan og salamat o Dios sa akong kapikas kinabuhi karon sa ilang pag-adto sa medical o last nga desisyon kung sila karapat dapat ba nga madayon sila sa dapit sa lugar sa Saudi Arabia. Ang imong pagbuot may matuman dili ang amo. Salamat amahan ang imong plano dili sama sa amo mga plano Lord Jesus. Ang dungol og himaya nga nalagod kanimo ang tanan ibig sa among station manager Reverend Gideon Candelario uban ni Pastora Russell Candelario uban silang duha ka mga anak. Even ni Pastor Kim Ryan Matasaol o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM. Even dapit sa Manhuyon Lord Jesus. Kung gipadayon man ang pag-hook up sa maong 101.1 Riverside FM Radio. Lord, ikaw magapanalangin sa mga katawhan sa maong dapit sa Manhuyon. Gikan sa Lalabertad going to Amlan. Kadto na gyud sa Sisusa sa maong Cebu City amahan. Even sa tanang katawhan karon nga nagasunod dining maong programa, I declare blessing sa matagusan nila ka mga pamilya. Salamat o Diyos sa imong pagkamay pagkabutan away sama kanimo amahan kaya isang alan samahan sana sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod. Salamat sa kinabuhi ni Pastor Elsie Candelario from Cavite City. Ayong buntag kaniyong tanan ya. Happy na sab nalubat ni akong cellphone ako sa ning charge na isoon. Alagaran ka kay sa ngalan mo Jesus may kadaugan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas-usab Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amin maayong buntag sa tanan ninyo Pastor labi na sa tibuok mong panimalay maayong buntag o may buntag usab kanimo diha Brother Saymar Tano nagwas karon diha sa gikan gayon sa Kandaway Dumaguete City. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan ninyo labi na sa inyong pag-eskwela atong yung unahon ang Ginoo sa atong kinabuhi kita estudyante dapat atong yun nga hatagan usab panahon ang para sa Ginoo mauro gina kung sa sikreto na kong himo anong nahimo kong success sa akong career pag-eskwela sa kolehiyo mao nay akong himo igsoon dili na ko ikalimtan ang pagkamayos Ginoo pinaagi sa ngalan sa Ginoo naa ang kadaugan pinaagi sa ngalan sa Ginoo naa ang yun ang kasiguruhan
kaayuhan, milagro kaayuhan magabot sa tanan. Mayong buntag sa tanan, o niya, mo relax lang ko gamay, inom lang ko o tubig, o niya ko lang ning sudlan o mga song, o balik lang ko na yun, exam. Alang sa itong mga greetings o mga tumbaya, mga request awit makalangit. Ang atong oras karon, alas 6 puntok yun, exam. Bisan pa sa bisan usang pagsulay, bisan pa sa bisan usang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko anak ka, anak ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan, usang pagsulay. Bisan pa sa bisan, usang kalisod. Kung sa ngalan mo, usang ko, anak ka, anak ka. Bisan pa sa bisan, usang pagsulay. Bisan pa sa bisan, usang kalisod. Kung sa ngalan mo, musang ko, anak ka, anak ka, oh Diyos. Sa labing halangdo ang nagpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhana. Ang Diyos mao'y iyang manlalaban. Balik ta Exo. May buntag pag-usap sa tanan nga nagasunod sa ato nga programa. Harina kita sa mga greetings o mga awit, request awit makalangit sa tanan nato mga kaigalaan, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa tanong atong mga follower o listener sa Shine FM. Dini kayo nagasukal sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City. O sa tanan nga miwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod. May buntag sa tanan nga taga-Kangkwi, sa tanan nga mga Filosola family. May buntag kanimo diha ng Beatrice o sa pamilya ni ng Gregoria Buagas, sa tanan nga mga Buagas family diha gayon sa Kangkwi, Exxon. Labi na sa tanan nga mga Rosa family, sa mga Masida family, sa tanan nga mga Tagudog family, mga Kabayay family, mga Kilat family, o mga Baldado family, o sa tanan nga mga Sibumit family, Exxon. Isat pa man sa pamilya sa mga Elhi family, Brother Mario, Sister Roslyn, Romano Ilhig, may buntag kaniyong tanan diha. Kumusta man ang aniyong mga kahimtang Ginoo magapanalangin sa matagusan ninyo ka mga panimanay. Ilabi na sa tanan nga mga Dalmasio family o sa tanan nga mga Punting family, ako nga mga pasubo sa pamilya sa mga Punting family, sa pamilya ni Matsipin na gikuhaan sa kinulaman nga kinabuhi nga husband nga si Pastor Tansio
Muna nga kitang tanan dinis kalibutan na agad tayo kinutbanan. Sama sa akong mga ginikanan, sama sa akong papa, sa akong mama, nga doon nagawin kinutbanan. Although ang akong papa o mama, naabot ko siya sa lagi tawag o requirement sa kasulatan, ay matod pa diya sa Salmo Exoon sa 90, versikulo 10, ang tao sa kalibutan pagkakaroon si tinta lang yun. Muna kung maabot kang si tinta kapit, si tinta 5, 80, or 100, bonus na sa imong kinabuhi sa kalibutan. Muna nga, kitang tanan igsuon sa akong kinabuhi, pila na lamang ko ka katuig sa kalibutan. Ay karon sa magbulan 46 naman ko. Naanak ko sa hinay-hinay na ko sa alauna o alas 2. Ay kung moabot na tag alas 6 going to gabiin na. Mao nga hinumdumi nga mintras bata ka pa, hinumdumi ang Ginoo nga imo gisang malaganan. Kay mintras sayo pa, kapan ang kamatayon wala nagdipindi sa atong edad o pagkabatanon, kundi nagagad sa desisyon sa Ginoo igsoon. Mao nga salamat sa Ginoo sa tanan nga naakaroon diya sa kagwi na nangaminaw sa ato nga programa gikan sa alas 3 hangtod gayon sa alas 10 sa kagabion. Mga alagad sa Ginoo, although magabi ako lang yung nga dili na ko i-connect, sige nganuman lain mang paminawon pagputol-putol man tungod sa wifi connection. Mao nga maadlaw mga igsoon, maingon aron video nindot ang wifi connection, street ang dagan sa wifi. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sir Rowell Fuentes EM. Maayo buntag ka natong tanan. Sa tanan nga taga na dapit ya sa Katribulo, dapit ya sa Pudiga, sa Ilihan, sa Pasto, sa Naasog, sa tanan nga mga Bilog Hilot family, sa mga Burdin family, sa mga Artisan family, sa tanan nga mga Umuyon family, sa tanan nga mga Palomar family, sa tanan nga mga Ardinia family, sa tanan nga mga Kabanag family, o sa tanan nga mga Romano family diha sa mga dapit, mga Asiro family, o sa mga Santa Ana family, sa tanan nga mga Tihana family, o sa tanan nga mga Villa Cantol family, sa mao nga dapit maayong buntag kaninyo nga tanan. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo magaproteksyon, magabantay sa tanan nga mga kaigaladya o sa tanan nga mga Kadukoy family, ibindiya sa Proper Barangay, sa tanan nga mga Wano family, sa tanan nga mga Adjar family, sa tanan nga mga Kasiris family, sa tanan nga mga Generosa family, o sa tanan nga mga Istindir family, sa tanan nga mga Favorada family, sa tanan nga mga Gabodada family, sa tanan nga mga Ilaw family, sa tanan nga mga Dandan family, sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Tifungko family, sa tanan nga mga Ampil family, sa tanan nga mga Lampinig family, sa tanan nga mga Urog family, o sa tanan nga mga Cardosa family, o sa tanan nga mga Burdin family, mga Baldado family, o sa uban pang mga katawan diya sa Proper Barangay na wala nato ma-mention. Maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa dapit sa Naga, sa tanan nga mga Balsamo family, saglit naglalong-lalong man ang ato nga FM radio diha sa dapit sa Naga igsoon. Sa tanan nga mga Baldosa family, o diri dapit sa Alangilan, sa mga Silva family, sa tanan nga mga Patok family, sa tanan nga mga Turno family, o sa tanan nga mga Ramirez family. So may buntag kanyang tanan diya sa Alangilan, o diya sa dapit sa nasulahan sa mga Yugoso family, sa pamilya Sister Roslyn Yaguso, sa pamilya ni Brother Robert Yaguso, o kilabi na hindi sa Lamwas nga nasipa usab kayo diya, o sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosido, Tim family,
mga Romano family, mga Silva family noong Idi Silva, sa mga Silva family diya sa Lapuas, o sa mga Amaro family, o sa tanan nga mga Kapal family, mga Santiago family, o sa tanan nga mga Istolonio family, o mga Bohol family. Maaybuntag kaniyong tanan diha, o sa tanan nga taga-Takalan Bay City, Negros Oriental, sa tanan nga mga Kajinti family, sa tanan nga mga Abraham family, o sa tanan nga naagaron sa Palaypay sa mga Salvador family, o diya sa Narciritso o sa pamilya ni Nong Paterno, ni Paring Pani, o sa pamilya sa mga Robiti family, sa pamilya ni Dogdanti Robiti, Day Roslyn Olpos Robiti, o ni Nang Julia Olpos. May buntag kaninyo nga tanan diya sa nursery, o sa tanan nga mga Amparado family, o sa tanan nga mga Amarante family, o sa tanan nga mga Repeal family, eksoon. Maayong buntag kaninyo nga tanan. O sa tanan nga naakaroon diha sa Kamandag, eksoon, sa tanan nga mga Kadusali family, Dudoy Kadusali, o sa imo nga pamilya nga kanunay naglanog-lanog, pinaagi sa kinamitan yung trompa. Munang dito na ko ni kalimtan kay ngano man galanog-lanog ron diris Ponglok, eksoon, sa pamilya ni Dogdani Lasola, nag-atbang ron diha, eksoon, mga trompang, mga amplifier, speaker nga dagko kayo. Salamat sa inyong kinabuhi no Dodoy, Nong Primo Kadusali, o sa mga Amancio family, mga Garinco family, mga Dahil family, mga Chavez family, o sa pamilya ni Agaw Junior Silva, Agaw Bini Silva, o sa tanan nga mga Silva family diya sa Kamandag, eksoon, o sa mga Dahil family, o Romano family, ag sa Victoria Romano. Maayong buntag usab kanimo diha Lahutay Tahigala, diha sa Dapit sa Lapu-Lapu, Cebu City. Maayong buntag kanimo diha, o sa tanan nimong mga kaubanan sa grupo sa Lahutay Tahigala. Una akong ipasalamatan ang buhay na itong Diyos sa tanan gayon na itong mga kahigalaan, mga kaigsunan, o mga follower o listener sa Sign FM 95 na kanunay gyud naglanog-lanog nining mao nga Dapit. Maibuntag diha sa Dapit sa Pilipigan, hidid by Pastora Ebrel Miaga Turan. Maibuntag sa tanan nga mga Turan family, o sa tanan nga mga Agaw family, sa pamilya ni Pastora Ebrel Miaga Turan. Kumusta na mo diha sa Pilipigan? Kay wala ko kabisita diha. Ako na ning gisaling sa ato nga kauban diha nga si Pastora April Agabdoran, tungod kay ato sab nga nakita ang iyang pagserbisyo o pagkaseryoso, although ako lang yun nga pagdasig nga atong kinabuhi diha sa Kristohanon pag-alagad haom ni bala ang kasulatan, tungod kay usab diri mga kaigsunan sa balog nag-adyas usab ko isip nga mo-abroad man ang akong asawa. O nagkarong adlaw mo'y katapusan nilang desisyon kung karapat-dapat pag sila mo out to Saudi Arabia, kung haong ba na sila makadayon sa Saudi, apan kung dili mag-iyahin ko na silang pamahuli ganun man, di man ko na sila palahusog, mauli baking mag na sila sa akin. O nang akong iapos Ginoo, ang imong pagbuot ragoy matuman dili ang ako. Kung may makaulangan, madayon yun siya, pero may kaulangan, balik ko sa agin. O na nga, salamat sa Ginoo, bisag kung sa kahintag o sitwasyon, atong pasalamatan ang Ginoo niya na ayaw buntag sa tanan nga mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Bibig Panerio, Sister Aileen, o sa inyo ang duha ka mga anak, maing buntag at inyong matanan diha sa Pilipigan, sa pamilya ni Brother Dodoy, Brother Junjun, ni Sister Chiki, may buntag kaninyo diha sa Pilipigan, sa pamilya ni Sister Maymay Moran, ang mga Moran family diha sa Pilipigan. Maayong buntag ni Dong Marlo, maayong buntag kanimo diha ang tanan. O sa pamilya ni Brother Christopher Babor, maayong buntag sa mga Babor family diha sa Pilipigan. O sa mga visitasyon family, Sister Deday, sa imong pamilya ni Brother Jason Lagunero, sa pamilya ni Sister Dahil, Lorna Dahil,
Paibuntag kanyong tanan diha sa kinabuhi ni Brother Doydoy Panerio, pamilya ni Brother Tata Panerio, igsoon nga nakaroon sa Kabanjagan, Bai City, Negros Oriental. O sa tanan nga mga buwagas family diha, Dong Felix, maibuntag kanimo Dong Felix. O sa pamilya ni Dong Rodi, day Diding Kabanag, lanog-lanog sipa karon sa ilang pamilya. Wow. Sa pamilya sa mga Saguban family, sa pamilya sa mga Sambilan family, sa pamilya sa mga Rubiti family, maayo buntag kanimo diha pamilya ni Kau Impong, pamilya ni Kau John Rubiti, pamilya ni Dong Bani Rubiti, o sa mga pamilya sa mga Dumahil family, o sa tanan nga mga pamilya diha kaigsoon mga babor, maayong buntag sa pamilya ni Paring Israel. Wow, maayong buntag kanyang tanan, maayong pagpangapi. O niya, human naman ang atong mensahe, kining atong kape mga kaigsunan, mga greetings na sabni, mga pagpangtumaya, request awit makalangit alang sa tanan igsoon. Maayong buntag diha sa Tuyupan sa mga Buhol family, sa pamilya ni Igso Anit, Igso Ricky, lanog-lanog kairo diha sa inyo nga panimalay ang FM radio, ang Shine FM 95.3 nga nagasukan kayo din sa Sitio Palok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Maayong buntag kanimo diha ng Nita Romano, Pastora Evelyn, nagkanunay guni siyang always ning nagsunod sa atong programa dinhi sa FM radio sa Facebook Live, pinaagi sa Facebook Live. Ang Ginoo magapanalangin kanimo diha Pastora Evelyn Romano Himina. Ilabi na sa mga Romano family ng Nita Romano, mahibuntag kanimo diha ng Nita, o sa pamilya ni Sister Juliet nga nagasunod gayon sa ato nga programa. Sa tanan nimong mga anak, mahibuntag kaninyong tanan sa mga sagop ni Nita Romano, o sa mga Babor family nung Tilano ng Ligya Babor, mahibuntag kanyo diha, o sa tanan nga mga Amarante ni nung Andres ng Nuning, o mahibuntag kanyong tanan diha sa tanan nga mga Estravila family, sa mga Asiro family ng Jana, mahibuntag kanimo diha ng Jana Dong Jimuel Romano, o sa uban pa diha sa Tuyupan nga wa nato na mention ang inyong mga pamilya o mga ngalan igsoon. Maayong buntag diha sa dapit sa Lower Tuyupan sa mga Siray family, Pastora Lokring, oban sa inyo ang mga anak o imuhang tibok pamilya. Pamilya ni Pastor Kabanag, maayong buntag kanimo diha Pastor, o maayong buntag sa mga Arias family diha sa Manialas, Pastor John, Pastor John Arias nga nakaroon sa Kabanag-Kabanbanan diya sa Manialas. Sa tanan nga mga Rio family, Sister Jovelyn Rio, lalo kong sipa karon sa ilang pamilya, labi na sa mga Villa Gantol family, Sister Siasya Arias Villa Gantol, o sa mga Silva family, Gawanito Silva, Gaulita Silva, o sa tanan ninyong mga igsoon Dong Kaloy, isa to yung mga igsoon Gawanito, o sa mga Malgi family, Gaurudi Malgi, maing buntag kanimo diha Gaurudi. Kumusta man ang atong kinabuhi mga kaigsunan, ilabi na sa dapit sa kangkal sa mga Villa Gantol family, mga Muharis family, o mga Caringo family, o diya sa Latawan igsoon sa mga Plaza family, Brother Jody Plaza, maing buntag, o sa tanan nga Masadyago family diya sa Supo-Supuan, sa mga Aguilar family, sa mga Domingo family, o uban pa diya nga mga kaigsunan diha sa Nasindan, Supo-Supuan, Latawan, labi na sa pamilya ni Sister Celia Chorica nga kanunay gyud naminaw karon, o sa mga Limbaga family diha sa Latawan. Kumusta man ang taga Latawan? Ulo mga kaigsunan, lison magunang alagian na tingali makaagi, wa ko kasulay yang agi hagikan gyud sa pag-going to Latawan paingon diri sa Pilipigan. Pero ang ato makaigsunan maunay kanang alagian diha, o diri sa Manialas walang gyud ko kasulay kay kining atong schedule diri kanunay lang gyud ang hagipot kayo sa ato nga oras. Diri sa kanghatap na igsoon sa tanan nga mga Kasal family, maibuntag sa pamilya ni Dong Sinto, pamilya ni Dong Boboy Kasal, pamilya sa inyo mga igsoon diha
O sa tanan nga mga katubig family, Dong Rodel katubig, maipunta kanimo diya Dong Rodel. O bansay mo nga pamilya. O sa tanan nga mga tanaid family diya sa Kabugan. Diya sa dapit sa proper kang hatap lanog og sipa kayo ang FM radio sa inyo nga panimalay. O sa tanan nga mga Malgi family, mga Kalibo family, mga Kaigsunan, mga Romano family, mga Villa Gantol family, Dong Ros Villa Gantol, o sa Bilad family, Baldado family, Paring Indoy Baldado, o sa pamilya sa mga Badoy family, Dong Ernesto Badoy, Dong Ertemio Badoy, o mga Obira family, Dong Roger Obira, o sa tanan nga naakaroon diya sa kang hatap, o diya sa dapit nagbaan, o sa dapit sa mga Malgi family diya sa nagbaan, o diya sa mainit. Maimuntag kaninyo tanan diya mga Malgi family. O sa tanan nga mga Uyang Burin family. Wow, maimuntag kaninyo tanan diya mga Doria family sa kangatab. Pamilya ni Dong Ronnie Doria. Maimuntag sa tanan diris na Monbon, hapit na ta igsoon. Sa pamilya ni Dong Ronnie Rubiti. Maimuntag sa tanan nga mga Rubiti family. O sa tanan nga mga Caldo family, pamilya ni Paring Johnny, Paring Buboy Caldo. Sa pamilya ni Paring Isi Caldo, sa pamilya ni Paring Udoy Caldo, pamilya ni Paring Isikil Caldo, o sa pamilya ni Nonggiro Caldo. O sa tanan nga mga Kalunsag family, Nong Predo Kalunsag, mayong buntag sa tanan nga mga Villaris family. Mayong buntag kanyang tanan diha, Paring Tata Villaris, o sa tanan nga mga Loquinio family, sa tanan nga mga Martin family igsoon. Ilabi na sa tanan nga mga Filomeno family, o sa tanan nga mga Uyang Gurin family, Paring Lito, Marifi, mga kaisunan, maayong buntag kanyo diya lano kung sipa kayo ang FM radio sa mga Insoy family. O kamuning pasahon igsoon ning iyahang mga anak ni Paring Lito nga si Sister Manilin, si Pastora Charilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jotam, o si apo ni Mas Marifi nga si Ian, si Yana, si Hope Janho, o si Inday Sophia Fit Ensoy. Maimuntag kanyang tanan, Pastor Michael Himina, o sa imo nga pamilya, o sa tanan nga mga Kalibo family, mga Karabangwel family, o sa tanan nga mga Rubiti family, nung Iboy Rubiti, Brother Janjan Rubiti, Sister Salsi, maibuntag kaninyo di Brother Janjan, o Sister Salsi, ang Ginoo mga kanunay magalingon kanato, labaw sa tanan diya sa pangalagan. Ilabi na sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Rubiti, uban sa inyong pamilya. Alamin na kanimo Ma'am Nurse Buyan from Bohol, maimuntag kaniyo diya sa Bohol. Murag bugnaw na sab diri Ma'am Nurse Buyan, wa na sab ko maligo oy, munang gajakit na sab ko karon kapon exor ga ulan-ulan mangubigan ko sa Bae City. O niya, while ko na hikay o panihapon kay kasagaran ko napili diri ako mangon, unang ul-arawon ko diri maglubag, manghugas, maglipyo, mandapa, tanan igsoon kauban sa akong pamilya, kay kami lamang diri tulong dagko akong anak nga kinapagulangan ka eskwela sa akong ugangan. Sila mo'y nag-itiman sa among ikatulong anak nga gamay kay mukalit rin taon o hila. Kanya ako igsoon, maunay akong papel ro diri all around. Unang dako kong sweldo, ang sweldo nako ang Ginoo. Wow, nganuman all around mata. Pagwalis minsay sa Ginoo, pagmatuto sa espirituhanon nga bahin, pagpahinumdom pinagi sa balang kasulatan, unya pag-atiman sa pamilya. Hinumdumi your ministry is your family. Ikinahanglan una na imong atimanon imong pamilya o sa ang ubang pamilya. Nagilinggal ka mahimong pagtulungan sa uban. Kung ang imong pamilya una wa nimo obligaha. Obligation, that is obligation. Obligado kang mo trabaho, mo tuman kay obligasyon na nato. Amen ba? Nasalamat sa Ginoo, hapit na ba ang itawag og Valentine's o niya ugma igsoon pag-discuss ko og ugma.
dili ko mo padayon sa Hebreanon sa kapitulo 10 kay dapat ani ugma kapitulo 10 Hebreanon o niya ugma atong i-discuss kabahin o ugma unsa man ugma ay may 14 man aron ikaw ug ako makabantay sa pulong nga gugma kung diha gidiscuss nga pinaagi sa gugma makahatag og kaisog makawala sa kahanlo kung dunay gugma. Wow, unang ikaw ug ako ipakatawo si Jesus kay nahigugma ang Dios nimo. Padayon kita sa atong pagtumbaya ya sa namunbon sa tanan nga mga ato ninatangan og mas katawon mag-discuss nagkabahin sa gugma. Pitsa 14 man unang mga batan-on ug mga adlaw excited na kay naay sugton moingon ang dalaga nga og naragos Valentine's. Wow, Valentine's sugton tika laruhan na inyong gugma ha. Basi kugma-kugma na makaundang niya mong eskwela itaon dodong Inday magproblema niya si papa at si mama ano man ka eskwela nisulod sa gugma o niya pangutan ago dayon ang imuhang mudiskarte nimo Inday ingna dayon o niya dodong ang gugma pangutan di ang gugma igsoon balihuna ugma biya moingon na niya ang ugma dodong siguro na hindi gani na siguro, adiligo na ang gugma. Adunay minsan si Ma'am Nurse Boyan from Bohol, malipayong puntang Pastor Saf sa imong pamilya, viewers, listeners, salamat sa Ginoo sa mga maayong panlawas, mga kadaugan kanatong tanan. Wow, kadaugan yun kanunay matag adlaw. Ano man, nindot ang atong smile, atong paspasiyaw, smiling face, kalataw ag naon. Bitaw igsoon atong i-enjoy ang atong kinabuhi kita mag-ulgool oy kita magmingaw-mingaw ay matod pasuban kung magkalagyo ang panag-asawa mingaw daw no kung naa si Kristo sa imong kinabuhi ibig magkalagyo mo dapat una-una ang kamo kauban kanunay sa trabaho sa Ginoo munang ikaw ug ako wa mata magkaila personally apat sa trabaho sa Ginoo managsuot ta og ang gugma ang pakigdait panaghiusa mao pagbungkos sa matag usa ka mga kinabuhi mga pinagka. Padayon ko mga kaigsunan sa bagrit dire na ato ning ipadayon ang atong oras. Sayo pa igsoon wa pay alas 7 sa tanan nga mga istokuning family. Brother Pilo Istokuning sa pamilya ni Dugdug Doy Galaban sa pamilya sa mga Lopez pamilya na namunbon o sa pamilya ni Dong Ansing Mercado kumusta man Brother Ansing Mercado o ni Dong Sandrito Mercado o sa tanan nga mga Kalimot family maayong buntag ilapin na sa diri sa dapit sa mga Ardinia family maayong buntag kanimo dia nung Sidro Ardinia Dong Marlon Artemia ilapin na sa pamilya ni Ayan Violeta o nga siningan man ni Brother Marlon nakabantay na ko mga kaigsunan pinagi sa pag-search nato sa mga Violeta family diya sa dapit sa area sa diri sa lower sa Balok igsoon may buntag sa mga Landisa family Dong Artemio Landisa Sister Silly Landisa o sa tanan nga mga Kistasyon family o sa mga Adawon family maayong buntag kanin yung tanan diya sa pamilya ni Dong Pipi Adawon pamilya ni Dong Tony Adawon pamilya ni Dong Rico Adawon maayong buntag sa tanan nga mga Adawon family ilabi na sa pagwatch ni mo Sir Sam Proverbs dubli ni mga igsoon si Sam o si Proverbs. Kung imong basahon ang mga salmo sa kinabuhi na ni David nga usa ka tawo nga si King David muna ingon dia awit ni David si salmo sa salmo mga kaigsunan muna nga ingon dia sa salmo 23:1 si Jehova ang akong pagbalantay walay magkulang kanako. Okay, sa Proverbs mga kaigsunan gikan sa Proverbs 1 hangtod sa Proverbs 31 naa diha ang tanang panultiyon ikaw ug ako og kinsa ta
ug unsay dapat ug karapat-dapat natong buhaton basaha gikan sa kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 31. Everyday makakat-on kung pagkakaplag ka o mayong pagtulunan ipin sa atong batasang kinaiya naa diha tanan. Mayong buntag sa tanan nga mga talon family, Sister Bibi talon o sa mga kabanag family, pamilya ni nung dating kabanag ng concrete. Mayong buntag o ni Sister Lita Robiti na sa dapi sa diha sa Kantalaki uban sa imuha nga pamilya. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsuonan dinhi sa balok nga kanunay na gyud nga na-restore na o niya ibalik na ang kadasig, nabalik na ang ka-excited sa mga bulaton para sa himaya sa Dios. Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sister brother. Dining mao nga dapit magapamuhat gayud ang Ginoo. Labi na sa pamilya sa mga Amante family ng Elisa Amante, at sinabuhi ni Sister Roxanne Amante, Sister Ria Amante, pamilya ni Dong Otto Amante, ni Sister Angking Amante, Dong Rico. Maayong buntag kaninyo diha. Maayong pagsikay-sikay, maayong pagpamahaw, maayong pagpangapi. Ako wa pa ko kapangapi igsoon. Ano na minsay si Ma'am Roberta Yutatse from Bulon, Negros Oriental. Shout out sa akong mga silingan, aning dalagan na igsoon. Nawala man mga kaigsuonan. Ako aragyon nga na absent diri sa mga Romano family, o si Joyo, o si Bill, o si Facultad, o si Biberly, si Kosurya, Kaso Kosya, o sa akong mga anak na salamat sa Ginoo ning dalagan na gyud igsoon ang ato nga monitor. Mga yukog kasi sa Ma'am Norberta ako ning iatras be. Na say mensahe silingan nga diya dapat mention sa mga Romano family, si Bilin, si Joyo, si Bill, si Facultad, o si Anan, o si Biberly, si Kusya, o sa akong mga anak nga si Jinky, si Lundon, si James, si John, o si Jinros, si Jinros, o Jinros Transi. Salamat o God bless. Request Kukso, dalang panan og milagroso og labihan. Wow, salamat sa Ginoo. Sa imuha nga mensahe Ma'am Norberta Yutrat gikan gayud sa Bulon, Bindoy, Negros Oriental. Ako ning i-play ang dalang panan milagroso og labihan. Ngunit anong ginagawa ng simbahan? Tayo ba'y tumutulong o tagap ko na lang? Buhay Kristiyano'y di hallelujah. Ako na ning gipasunod Ma'am Norberta Yutratsi ang imuhang tulo ka mga songs na imo nga gi-request nining mao nga dapit dalang panan milagroso o labihan. Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi dahil sa mga Yu family o mga Tratsi family dahil sa Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Time will come magkita-kita tapuhon pero dili lang yun kumusaan kung asa ta mahinagsa, asa ta makapag-abot mga kaigsunan samantalang pagkakaroon naglisod yun ko sa schedule. Kung kay ang akong asawa ato man sa Saudi Arabia manya ipin gani sa buluhaton diri nang nag-ampo ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga pamatanon nga doon na po'y nagpagamit alang sa paglid ng tugat bitag glory tungod kay kining atong buluhaton di yun madala na itong gitara. Ibin gani sa Pilitikan, wala ko'y bulubisita dito, igsoon. Una nga, ako ni nga gihatag ang katungdanan ni Pastor April Miagam Duran. Naminaw magkaroon si Ma'am Norberta Yutratsi. Kaya kanunay nagwali diri. Sa wala pa ko nakafocus diri mga kaigsunan, sila mo yung magwali diri.
si Pastora Imagine, si Pastora April ni Akapturan, o ang ato nga DJ Anoyang Gurin nga to karon sa Sigior-Sigior, si Sister Mary Anoyang Gurin, wala nga pagkakaroon ato nga ni tanang arangkada direksyon DJ o unsa pang bulatan sa FM radio pagmonitor sa mga magwawali gikan sa Cebu City ngadto na gyud sa Kiholnan. O niya by the next year iksoon time ang Ginoo magapamuhan dunay FM radio nga paghimuon nga duha ka FM radio og restaurant ingko ang Ginoo lagi akong tubyana ini ako pagyuning dawaton pwede na gyud kaya. O yan napatay klase sa eskwelahan every Saturday. Magsugod na sabko o Sabado. Unang sa Sabado di ko kalaib igsoon, mabuntag. Musayo man kong mata, musayo man kong gikan kaya nga akong schedule sa eskwelahan. Alas 7 man atod sa alas 6 every Saturday. Unang ako lang yun igipay balo. Alabi na sa tanan nga nagasunod sa akong programa. Hindi ko kalaib o Sabado. Labi na sa kanawan. Unang akong pasalamatan ng Ginoo kung ano naray kurente diri naray connection wifi. Unang salamat sa Ginoo sa matag usa nga nagahatod og panalangin alang sa pagmintinar dinhi sa Side FM mga balayran. Unang ang tinuod yun nga sabot sa Biblia moingon gina pastor ayaw lang yun kong i-mention. Ano man ang tao nga nakasabot dili na makapugong sa paghatag og panalangin pagpaabdik sa kapagkamaayos Ginoo sa iyang kinabuhi. Mayong buntag sa tanan nga mga Silva family, Brother Junior Silva, Brother Randy Silva, ng Tingting, mayong buntag kanimo diha ng Tingting Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato Silva, Maring Raquel Silva, mayong buntag kanimo diha Paring Renato, Maring Raquel, mayong buntag. O sa pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima Silva, pamilya ni Dong Altoro Silva, o sa tanan nga mga Bolgado family, Nung Erning, Dong Erning, Bolgado, Dong Bonding Bolgado, maayong buntag. Ilabi na diyan sa lapit sa Tagtad na Exo sa mga Santiago family, sa pamilya ni Nung Baduring, Dong Giovanni Santiago, Nung Hirni, maayong buntag kanimo diha Nung Hirni. Dong Roy Balonado, kanunay yun nagsunod si Pastor Risi Balonado from Pasay, Bayawan. Kanang Pasay may soondol nas Bayawan, unahan nas Bayawan ang Pasay City. City na tingali karon ang Pasay tingali. Unang time will come, mabisita sila diri, makikibalag sa inyong ubos nga sulubon, ubos nga higala. Kung ano na pa yung mga ubang pamangkatauhan nga mobisita diri. Wow! Salamat sa Ginoo sa kadasig kalig-on. Welcome yun ang matag usa. Bisag unsang mang relihiyon ninyo, wa ta magdalag relihiyon. Unang wa mo kadungog kung unsay atong title diri. Ang atong title diri, pulong Ginoo. Ang pagkamayos Ginoo atong gidiskurso. Maayong buntag sa tanan nga mga Pansito family, pamilya ni Dong John Pansito, pamilya ni Dong Budi Pansito. O sa pamilya sa mga Mabilog family, Brother Gomer, Sister Alma Mabilog, kumusta man ang inyong kinabuhi na binasang Ginoo yun atong pasalamatan sa iyang pagkamaayo sa inyong duha ka mga anak, Dodong Alcin, Dodong Alfred, maayong buntag kaninyo diha. O giri sa mga Silva family, Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, Brother Julie Silva, Sister Perse Silva, Brother Jopper, lanog-lanog bro sa inyong panimalay, maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw, maayong pagsikay-sikay sa kusina. Ay ilahang speaker nga na po kayo mention nga naglugtod na as kusina nas lamisa gibutang. O naagyon diya sa kusina nila gipapalanog ang FM radio sa ilahang panimalay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Henir Silva, Sister Rename Silva. Salamat sa Ginoo nga magpagamit kita sa bulaton sa Ginoo sa tanan sa unsa man ang hiyas nga gipiyal sa Ginoo aton ning gamiton para sa iyang kimayaan. Kining tanan igsoon gipiyalan lang gyud tani ini. Manamong pasalamatan ang Ginoo sa tanaw kay igsoonan diri. Laban na sa tanan nga nagaplano sa pag-fellowship
Dili lamang diri kung dili sa tanan nga mga kasimbahanan. Hinuhuna-hunaan ninyo may igsoon nga bisan asa mo nga denominasyon, basta lang ang inyong gisimba ang Ginoo, dili taw maunay ikalipay sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa pamilya, sa mga Samani family. Amo ni imong ikaduha nga request, Ma'am Norberta Yutratsi, milagroso ka. May buntag sa mga Samani family, Dong Jojo Samani, maayong buntag kanimo diha o sa imong pamilya. Sa mga Malyosa family, pamilya ni Dong Soylo may Malyosa, o sa tanan nga mga Malyosa diha sa Kabagahan, sa Pantaw 1, Pantaw 2, may buntag. O sa tanan nga mga Bastuna family, Dong Ritsaw, kanunay nga nagsunod o naminaw ang imong igsuon nga nasa Minglanilya, imuhang igsuon nga gasunod usab nining ato nga programa, mga Bastuna family. Matod pa niya pastor kanunay kung nagsunod sa pulong sa Ginoo. Indot kayo ang mga minsay sa tao kung maunay iya mabutang sa una-una. Ano man, ang pulong sa Ginoo mo'y atong kasagabay. Ang pulong sa Ginoo mo'y mulikon nato sa panahon sa atong kaluyahon o mga problema. Sa tanan nga mga Lasula family, Dong Dani Lasulan, lanog-lanog ron diha sa Punglo uban sa imong nga pamilya. O sa tanan nga mga Palomar family, Dong Bibi Palomar, Dong Imi Palomar, o sa pamilya ni Dong Romy Palomar, o sa mga Balingit family, Dong Jimmy ng Maria Balingit, o sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, o pamilya ni Dong Bugoy Lasola, o sa pamilya ni Blandit Dinas Andaya, Sister Renren Silva Andaya, ang lanog-lanog ron diha sa inyo hanga palay. O sa tanan nga mga magtutudlo diha hilin by Ma'am Reyes, gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga kanunay gayon nga nagapagkamit pagtudlo sa mga kabataan. Kamu maoy ikaduha mga ginikanan sa mga kabataan. Unang akong ginasig ang mga ginikanan papagmama, ang atong obligasyon mao ang pagpaedukar. Ayaw ibutang sa inyong una-una nga dili na mo kapulos, dili mo kabalos, dili mo maka benepisyo o makahuman ang inyong mga anak, no. Dili na may prinsipyo nga insakto. Ang prinsipyo sa insakto sa mga papagmama, ang pagpaedukar ay obligasyon na sa mga ginikanan ulo kadipindi sa inyong kapasidad. Sama sa akong ginikanan ang dili kaya sa kapasidad, kaming mga anak nangitag pamaagi nga mga working student. Daghang kaayong nasaksis inaagi sa working student. Usa ka dako nga ilado nga presidente, former president sa dakong university, nga usa siya ka broken family, wa say mama, wa say papa ang nagpatutoy niya ang iyang-iyaan. Dili na malilong ay siya mo'y pinaka-iladong presidente, university president sa Negros Oriental University, nga doon ay populasyon na 30,000 ka mga estudyante, mga kaeksonan. Halos tanan din sa Negros Oriental, doon ay mga campus, Bais City, campuses Giholngan, Mabinay, Payawan, Seattle, o main campus Dumaguete City, mga kaeksonan. Naatanan ang mga courses. Mao nga mga ginikanan, papa o mama, mga anak, akong kinasing-kasing paghangyo. Sacrifice is the key to success. Poverty is not a hindrance to success. Ang kapobrehon, ang kakabos, dili mo'y babag sa kalampusan sa tao. Labi na sa tanan nga mga graduating students nga naakaroon sa high level sa eskwelahan, advance congratulations. Salamat sa kadaugan kalapusan nga diha sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo niya. Maayong buntag kaninyo diha sa tanan pamilya ni sa mga Adlawon family. Alin Adlawon maayong buntag. Bisan pa man sa mga Ibanez family, sa pamilya ni Sister Naila Ibanez, mga kabalang family, o sa pamilya ni Dong Sani Amante, maayong buntag kanimo Dong Sani
Day Sally Amante o sa pamilya ni Dong RJ Azero uban sa inyo nga pamilya. May buntag sa tanan nga mga Pabro family, nung Ilmi Pabro ng Emilia Pabro o sa pamilya ni Dong pamilya ni Dong Floyd Day Jinky, may buntag kanyong tanan niya o sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar o sa pamilya ni Dong Nilo Palomar Day Ili o sa pamilya ni Dong Lando Day Joy Ardinea o sa pamilya usap sa mga Tano family, Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Dong Alji Tano, sa pamilya ni Gonzali Tano Day Maria, nagwas karon si Brother Saimar Tano igsoon sa ato nga programa from Kandawhay, Dumaguitis City. O may buntag sa pamilya ni Sister Miriam Uyangkurin nga nagwas usab kaniha. Kumusta man mo diha sa Sikihor sa tanan nimong mga igsoon o silang Brother Rapi o sa tanan nga mga kaubanan na nagtrabaho diha sa Sikihor. O ni Pastor Brownlee Duhay Lungsod, si Pastora Roslyn Duhay Lungsod o sa pamilya ni Brother Litoy Tano Carlito Senior, Sister Elnas Tano, maayo buntag kaniyang tanan. Sister Elaria Ilhig, may buntag kanimo diha Sister Elaria Ilhig, may buntag og sa tanan pamilya ni Dong John Ricky Baldado, Badoy Iksoon, Badoy John Ricky Badoy. Mao ni imong ikatulong nga request Ma'am Norberta Yutradzi from Bulon, Bindoy Negros Oriental, Labihan. Dalay ko ng Ginoo sa pamilya ni Paring Joel Tano, Maring Gigi Tano, o sa tulong ninyo ka mga anak, Dong Pimpoy Filomeno, o sa tanan nga mga Filomeno family, o sa pamilya ni Brother Josie Tuko, Sister Chinching, ay buntagan yung tanan diha. Pamilya ni Dong Jojo Badoy, may buntag. Pamilya ni Donaldo Pabro Day Aurora Pabro, may buntag kanimo diha. Sa pamilya ni Nong Alin Lasula ng Maming, may buntag kaninyo diha sa dapit lanog-lanog ro sa inyong panimalayang Shiny Fame nining mao nga dapit. Sa pamilya sa mga Eliama family, nung Inok Eliama na sa imong asawa, mga igsoon, malimot man ko usahay ni atong utong bahong lakap. Malimot ko usahay, mga igsoon, bisag ko sa kailado bitaw, malimot ko sa ngalan Aprido, unang loading ta usahay. Maaypunta ka ni mo diha nung Inok o sa imong asawa, igsoon, maaypunta ka ninyong tanan diha ni Paring Ritsaw Tuko igsoon, maaypunta o sa pamilya sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Lacorte o ni Dailuti o sa inyong mga anak, Dong Romel, Day Rowena, Dong Rodelio, sa inyong mga tago sa kapamilya o ni Dong John. Maayong buntag kanyang tanan o sa pamilya ni Dong Ritsaw Bastona, kanunay kong nagsunod ang imuhang igsoon nas Magning Lanelia, nakadugtog sa ato ang Facebook live. Muna akong ipasalamatan ang atong mga kaigsunan nga kada gyud buntag dunay mga bag-o nga mosulod dinhi sa atong programa. Nang ili di ay nakahinungdong ako sa asawa ni Nong Inok, kani akong utok ko sa igsoon mo plug up, murag mo start up bitaw, tingali wa pa ni kakapi. Wala nga, salamat sa Ginoo sa inyong pagkamaayo, pagkabuutan nga Dios nga kanunay nato nga nagatiman ka nato igsoon. Sa pamilya sa mga Librando family, Paring Arman Masparat, maayong buntag kanimo diha. O sa pamilya ni Dong Primo Tano Megsoon, sa pamilya ni Daylorna o sa upan pan diha, magsoon nga mga silingan diha, wag ko kaayo kaila diha. Diha sa dapit sa proper igsoon. O nang time will come dinhi sa Buklong, maabot yun ang panahon nga mabarangay ni o niya ang barangay city naman noon eh. Ang barangay Santo Niño mahimo ni nga lungsod pinaagi sa tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pastor diha sa Kandawhay. Basta ni Tinoo niya ngalan igsoon.
Wala nga, salamat sa Ginoo. Although ako lang yung mabalaan ang profile, hindi lang yun kumalimot tayo kung gawas gani ang profile niya. Ako lang mailhan. Wala nga, salamat sa Ginoo. Kumusta mo diha, Pastor sa Kataway, o nilang Sister Chanel, o ni Dong Juniper, o sa tanan nga naakaroon sa Kandawhay. Maibutag yung tanan diha. Diha sa Kandawhay, Exoon. O sa tanan nga mga alagad sa Ginoo, gikan sa Pasay, Cavite City, o din sa dool-dool nga area, o sa uban pang mga katawhan, o mga alagad sa Ginoo nga nagasunod, nini nga ito nga programa, Luzon, Visayas, at Mindanao. O na nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa pribilehiyo ba, kay gayunan, ulo, kita ramang ko'y gihulat sa Ginoo kung mo trabaho bata. Kana bitaw nga, andam bagang mo sakripisyo, andam bagang mo antos, andam bagang mo hatag og panahon. Kining atong trabaho, diri igsuon, di yun basta-basta. Kung tao lang ato nga interes, di ko oy, undang ko. Kung tawhanon lang igsuon, kapuyat ta oy. Apan ang atong gibuhat, dili man ni tinawhanon, kundi ang Ginoo igsuon ay magapamuhat na to. Hinumdumi ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagkabuutan nga Diyos, way sama kaniya kanunay nagsunod nimo ug nako. Ako ning i-play goodness of God. Nakalulungkot kung siya'y inyong pagmamasdan, ngunit maraming ganito sa ating lipunan. Sisisi. Manang akong ipasalamatan ang Ginoo nining tanan. Yan ay lang Diyos Ginoo. Isugod na maguta. Matrabaho ba ta? Mutuman ba ta? Sakripisyo ba ta? E kung ang tao manggod, dili mo sakripisyo, di ko na bumuhat oy. Una niingon si Jesus, kung nahigugma ka mong kanako, tumana ang akong mga sugo. O niya di maguta katuman, o di na to, buhaton ang iyang isugo na to. O nang hinumduman lang yun na to, sa panahon nga makalimuta, ang iya lang yung pagkamaayo. Ikan sa imong pagbangon, hangtod sa imong pagmata. Hangtod sa imong pagmata, pagbangon. Vice versa ba? Ikan pagsugod, pagmata, pagkatulog, pagbangon. Pasalamatan na to ang Ginoo. Mahinungdan ato pasalamatan ang Ginoo karon. Kaya mutapos na usab kita sa atong programa. Dalaygon ka o Diyos, so katapusan sa imong pagkamayo, pagkabuutan nga Diyos. O ihunong ang among pagpasalamat nga na mo sa imong pagkamayo o sa imong pagsustin sa matagusan ng mga kamakinabuhi. Dalaygon ka o Diyos, so katapusan. Labi na o Diyos, nining mga tagnaa, samtang ang imong mga katawhan, magapadayon sa ilang inadlaw nga mga kalihukan. Inadlaw nilang mga pagtrabaho sa kabukiran man, sa syudad, mga alagad, mga pastor, mga pastora, mga apostolis, mga ebanghilista o sa tanan nga nagadala sa imong mga pulong o mga mensahe. Hataga sila dugang pangkaalam kay balong nga langit yon kana kanimo nga ma-inline kayo sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Dios bisan pa man sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga mingwas sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ibig sa mga OFW. Ako mga pag-ampo kanimo amahan sa akong kapikas kinabuhi karon las nga desisyon sa ilang pag-medical going to Saudi Arabia nga sila karapat-dapat nga sila makaalahos sa maong nga dapit sa laing mga nasyon. Apan ang imong pagbuot may matuman, dili gayud ang amo amahan. Ako silang isalig kanimo, ako silang itugyan nga na kanimo. Ang pingi sila ang ilang matago sa kapamilya nga nabilin sa Pinas, sa Pilipinas, Lord Jesus. Sa matagusan nila kapamilya nga mahinanlukon nga na kanimo, samtang nagapanarbaho ang ilang mga asawa sa laing mga nasyon, Lord. Ang imong gahom may magatabon, ang imong gahom may mga silyo sa matagusa, o ikaw magaprovide sa tanan nilang mga paninanghan. Salamat o Diyos, ilabi na o Diyos sa tanang makaigsunan linis sa tapit sa balok o tapit sa Pilitigan, o sa imong pag-atiman sa tibok na kong pamilya, sa among tulog ka mga anak, sa ako ang ugangan o kanako o Diyos. Salamat o God sa kaalam kay balong nga langit ng gitan kanimo, tungod kay akong giilaw, wa gyud ko'y arang mahimok kunulay ka sa akong kinabuhi. Ang provision, kasiguruhan na lang yun kanimo. Provision ang protection from ikan gayud kanimo Ama. Dungog o himaya na nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan Jesus. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo. Ang tanan magaingon. Amen o amen.
Salamat sa Ginoo, manamilit na ang inyong ubos kalagad. Niningatak na umapit sa kabuntagon. Ang atong oras, alas 6 na 54 sa kabuntagon. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Cain Ryan Makasaol. Ani ana usab ang inyong ubos nga lagad. Ubos nga sulugoon, ubos nga higala, ubos nga amigo. Sa FM radio o sa kahanginan, sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa laing mga nasod, manamilit sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios o ang pag-ikambit sa balang Espiritu Santo, magkauban sa tanang balaan o pang-adlawa atong i-discuss. Dili ko mo padayon sa kapitulo sa Hebreanon 10. Mag-discuss ko kabahin sa gugma. Mao nga pinagi sa gugma o pang-adlawa kung tinuod ang tinuod nga gugma na adiha. Ma-discuss na to kung pang-adlawa alas 10 sa buntag. Mag-uban-uban ta sa ato nga programa ang imong pulong mo lang parahan sa mga tiil o kahayag sa akong alagyanan sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabang nga programa ni Pastor Gideon ang pulong mo kinabuhi ko. Mateo 4:4 dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios nga mao ang mensahe Ginoo nga kanunay gi-discuss o gi-diskurso niining mao nga sibyahanan sa Shine FM 95.3 nga naglanog-lanog dinhi sa sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless you o maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw. I declare blessing sa matag usa, ang protection, provision, pagbantay gikan sa Ginoo atong madawat sa tanang panahon sa atong pagkinabuhi. Maayong buntag kanatong tanan.